Ladies and gentlemen, nining higayuna karon tibuok kalibutan atong giambo nga masulbad ra ang topmost number one problema sa kalibutan, religious problem. And once and for all, here in the province of Bohol, city of Tagbilaran, city town square, let the light open. Proposed debate proposition number 1. Pamatudan ng mga pastor sa Bible Baptist Church mao'y dunay otoridad nga pinasikad o kansanggahong gisikad sa mga apostoles. Timekeeper ang atong presidente, Brad Kenneth Joseph Aboyabor. Time 6 o'clock. Okay. Before we start for the 15 minutes constructive speech, we'll give the floor each the speaker paghatag of introductory remarks. Let's give first the floor for 1 minute opening remarks ni debater Pastor Rian Fuentes. Alright, maayong gabi sa tanan, una sa tanan, pagaw ko sa klima o sa biyahe. Gikan pa ko sa San Carlos City, o niya Bukirang Bahin. Welcome tanan mga higala, kaigsunan nga naa karon even sa live. Una sa tanan, salamat Padre Darwin sa imuhang gihatag nga panahon o pag-accept sa ato ang dialogue karong kagabion. And then maybe ilang ko moingon pero murag gid pinaka-tema namo nga gusto ma-istoryahan. Maybe this will be the last time na maka-istorya nako o debate, public debate si Padre Darwin, and I'm honored, privilege nga ako siyang maistorya. Salamat sa mga amigong safety nga naa diri. Usahay na ay mga gagmay nga mga bangi, pero again mga diha ra na kutob kita mga kaigsuonan sa gitawag og mga Pilipino nya ang atuwa karon ang gusto lang nato na atong studihan, no? Bahala na mo anang daog og pilde, dili na mo ay amuha. Ang amuha nga among mapahayag, ang amuha nga gibarugan, and then we will also learn from you, from Padre Darwin, and then also nga matagusan nato maka huna-huna, makatimbang-timbang. Mao rin among gusto. So daghang salamat o maayong gabi kanang tanan. Hopefully natay makatunan karon. I don't know kung masabtan ba kung tingog. Okay, no? Okay na? Okay, so let me start. Ay, si Juan ba? Daghang salamat for the introduction, Pastor Rian Fuentes. And now let's give the floor for the introduction, Reverend Father Darwin Gitgano. Maayong gabi na to tanan, ganyan rin ni karon. Salamat kayo sa inyong kadasig. Nga tungod sa kainit sa inyong kadasig, wa mo dayon ang kauwanon nga panahon. Amen. Atong pakpakan ng Ginoo. Tungod na sa kainit sa inyong pagtuo, no? O pasalamat sa tan ni Pastor Rian Fuentes nga ni adinhi karon. Dugay na kini siya panghagit. Pero ato lang pong gikuha, sunod na po rin gayon kay puol po rin kamera duha, no? Unya, ako lang i-quote si Saint Vincent Palute. Dingon si nindot kayo ang sayings na nindot niya atong matanom sa atong tagsa-tagsa kasing. Remember that you are nothing, can do nothing, have nothing. No. Kita tanan ay mo kalimot nga we are created out from nothing, ex nihilo. Kita tanan ako gikan ko sa wala, pero tungod sa gugma o sa Ginoo kita nitungha. Tungod sa gugma o kaluoy sa Ginoo mao nang niata dinhi sa City Square karong hapuna. Amen. Because of the love of God, because of the mercy of God, mo nang angay ta magpasalamat sa atong buhi nga Dios, ang Amahan, ang Anak o ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Salamat, Padre, the director of
the Catholic Faith Defenders Diocese of Tagbilaran. And now, ladies and gentlemen, for the first round debate. Mabatulan na ang mga pastors sa Bible Baptist Church mao ang adunay otoridad nga konektado sa mga apostoles sumala sa Biblia o referensya. O kini hatagan og 15 ka minutos ang atong affirmative speaker. Let's all welcome Pastor Roy Ann Fuentes. 15 minutes time. Okay, so this is the topic karon mga higala kaigsunan. Sino nga ba? Siguro magtagalog sa ko kay request mo sa no? Tagalog Bisaya. Sino nga ba ang may authority? Pastor ng Baptist, mga pastor ng Baptist o mga pari ng RCC. So mao ni among istoryahan karon. And then matagusan namo, we have a definition ni amo ning i-define. And then I hope and pray nga naamoy meron kayong makukuha ngayong gabi na ito. So this time, ang aming patutunayan, magmumula po ako, magsisimula po ako from the Bible to the references. At kasi magkakaiba po ang aming tindig dito, apostolic succession po ang Roman Catholic Church. So this time, ang aking patutunayan po, ang biblical fact, una sa lahat, dito tayo sa Biblia because kami po ay naniniwala na ang pinaka-sole and final authority po namin ay ang Bible. Pagka ang Biblia at saka mga references ay magkakaiba o magkakontra, we believe the Bible because this is the Word of God, and I hope and pray na ganun din si Padre Darwin ngayong gabi na ito. Una sa lahat, ang authority na ibinigay ng Diyos ay galing po ito sa Diyos na sa New Testament ibinigay po ni John the Baptist. Ayon po sa talata ng Juan 1:6, there was a man sent from God. O ipinadala po ito si John, na ang nagngangalang Juan. Binigyan po ng authority kasi po galing sa Diyos sa tao. This time, si Jesus Christ po, He submitted to the authority before He was glorified. Siya po'y nagpabautismo, siya po nag-submit because siya po'y nagkatawang tao at sinapit niya ang kanyang sarili sa otoridad na ibinigay ng Diyos kay Juan at siya po'y nagpabautismo. Now, in Matthew chapter 3:16, mababasa po natin that Jesus Christ was baptized by John the Baptist. So right now, ating makikita sa Biblia pa rin that when Jesus was glorified, mga kaigsunan, He said, He has all the authority. Meron siyang authority, sabi ni Jesus Christ, all power, all authority is given unto me in heaven and in earth. Now, this is now ngayon, it is the Lord Jesus Christ ang may authority na ibinigay po sa kaniyang mga apostoles o yung unang iglesia. Jesus Christ has given the first church that authority. And what is that authority? Ayon po sa talata ng Matthew 19-20, kasunod lamang po, nung sinabi niya, all power is given unto me in heaven and in earth, sabi niya, go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost. Sila po ang may otoridad na magturo ng Ebanghelyo, magbautismo, at saka sa verse number 20, upang sila po ay tinawag pong mag-disciple. At dito makikita natin that Jesus Christ promised the church, "And lo, I am with you always, even unto the end of the world." Amen. So this time po makikita po natin yung premise number 1 po natin. When the premises are true, the conclusion is always true. Yun po yung deductive argument sa argumentation and debate, mga kapatid, mga kaibigan. Ang premise number 1 po natin, una, sino ba itong mga tao na may authority na ito? Ang merong authority ay yung mga taong mayroong banal na espiritu. Yun yung pinakauna nating tatandaan. Bakit po, mga kapatid? Very important nung sinabi ni Jesus Christ, Acts chapter 1 verse 4 and 5, and being assembled together with them, commanded them that they should not depart from Jerusalem, but wait for the promise of the Father. Bago po sila humaon, kailangan po nilang hintayin itong pangako ng Ama
na ibibigay sa kanila, which is very important. Verse number 5, For John truly baptized with water, but ye shall be baptized with the Holy Ghost not many days hence. So in Acts chapter 2, mga kapatid, mga kaibigan, dito po natin makikita that the Holy Spirit is poured out for about 120 people. That is the first church of the Lord Jesus Christ. Sila po'y nabautismuhan. So, ngayon, premise number 2, ang mga pastor po ng Baptist ay meron pong banal na espiritu. And I will be speaking to myself and the truth sa akin because ang mga tunay na Baptist na hindi po kasama namin, hindi po namin titindigan. So, bakit po mga kapatid? Why? Because the Bible says in John chapter 7:39, But this spake he of the Spirit which they that believe on him should receive. Pagka ikaw ay sumampalataya sa Panginoong Hesukristo, ikaw po'y makatanggap ng banal na espiritu na siyang premise natin dahil ang unang iglesia kung wala silang banal na espiritu, wala po silang otoridad. Number 2, dito po sa talata ng Ephesians 1:13, In whom you also trusted after that you heard the word of truth, the gospel of your salvation, in whom also after that you believed, you were sealed with the Holy Spirit of promise. After we believe in the Lord Jesus Christ, silyado po ng banal na espiritu ayon sa talata ng Biblia. So dito po mga kapatid, makikita po natin na yung premise number 2, na yung mga pastor ng Baptist na mayroong banal na espiritu, meron pong mga gustong mag-claim dito, no? Paano magiging patunay yan? Halos naman lahat mag-i-claim ng ganyan. Pwede namang i-claim yan ang bawat isa, pero hindi po. Dahil meron pong pruweba yan sa salita ng Diyos. Una sa lahat, according to 1 Corinthians 12:13, For by one Spirit are we all baptized into one body. And according to the Bible po, yung one body na yan, ay yan po yung katawan ni Kristo, which is ang iglesia. Kaya ang mga nakatanggap ng banal na espiritu, especially I'm talking of the Baptist pastors na sa akin, especially sa akin po, na meron pong banal na espiritu that we are baptized into one body, and that is the church, the body of the Lord Jesus Christ. Kaya hindi po ito maklaim ng basta-basta. Dahil po dito sa, according to the Bible in Acts chapter 2 verse number 47, ang iglesia na siyang katawan ng Panginoong Hesukristo, ito po ay binubuo ng mga ligtas na. O kaya sila po'y mga nakatiyak sa katiyakan po sa kaligtasan na hindi po sila mapunta sa impyerno kundi sila po'y mapunta sa langit. Bakit? Dahil po yan ay katawan ng Panginoong Hesukristo. Dahil dito po sa Acts 2:47, praising God and having favor with all the people, and the Lord added to the church daily such as should be saved. Dinadagdag pala ng Diyos sa iglesia yung mga nangaligtas araw-araw. Kaya kung ikaw po ay meron kang banal na espiritu, ikaw po'y makapagsabi na ikaw po ay tiyak sa iyong kaligtasan. Yan ang pinakaunang batayan, mga kaibigan. Dahil hindi po yan masasabi ng mga sinuman. Pwede mong sabihin meron ka ring espiritu, pero ang tanong, kung ikaw ba nakatiyak 100%, kung ikaw'y mamamatay, langit ba ang pupuntahan mo? Bakit? Kasi ang unang iglesia, I want you to know, unang iglesia, and this is my challenge, kahit ni Padre, sa lahat, this is my challenge. Kung meron po kayong mabasa na isang apostol na nagpapatotoo, nagsasabi na siya po ay walang katiyakan sa kaligtasan o pagpunta sa langit, hindi siya tiyak, nagbabakasakali siya, titigil po ako sa pagbabaptis, titigil ako sa pagpapastor, wala na, hindi na po ako mangangaral dahil mali po ang aming tinitindigan kung gano'n. Kung meron pong isang tao na nagbabakasakali, isang apostol, nagbabakasakali na pupunta sa langit, wala. Bakit? Dahil yan po yung katawan ni Kristo at sila po mismo ay may banal na espiritu. Ayon po sa Biblia, mga kapatid, in Ephesians 5:25-27, husbands, love your wives even as Christ also loved the church and gave himself for it. Ano ba gagawin ng Panginoon Jesucristo sa iglesia? That he might sanctify and cleanse it with the washing of water by the word, that he might present it to himself a glorious church, not having spot or wrinkle or any such thing, but that it should be holy and without blemish. Ipipresent niya yan sa sarili niya, kaya yung katawan ni Kristo hindi yan pupuntang impyerno, kaya may katiyakan yan
Kaya ang sabi niya, I will build my church and the gates of hell shall not prevail against it. Okay? Yan po ang premise number 2. Therefore, ano ba yung ating conclusion? That's why, that's why those who receive the Holy Spirit can say, I am saved, and those who have the Holy Spirit has the authority. Alright? Ito natin. Premise number 1, ang may authority, yung mga may banal na espiritu. Ang pastor ng Baptist ay may banal na espiritu. Therefore, ang conclusion po natin walang iba, ang pastor ng Baptist ay may authority. Number 2, dito po tayo sa argument number 2. Ang may authority ay yaon pasado sa biblical standard ng pamamahala sa iglesia. Bakit? Kasi po ang mga pastor at pare, kami po ay namamahala sa iglesia. So dito po sa Biblia, meron pong qualification. Meron pong mga tinatawag na biblical standard. Una, 14:23. And when they had ordained the elders in every church and had prayed with fasting, they commended them to the Lord of whom they believed. Oras. 4 minutes. Okay. Bilis. So, in 1 Peter chapter 5 verse number 1, sabi ng Apostol Pedro, the elders which are among you I exhort, whom I also have earned elder, a witness of the suffering of Christ, and also partaker of the glory shall be revealed. Sabi niya, feed the flock of God. Kami po ay nagpapakain, tapos sabi, taking the oversight thereof. Nagpapakain sa salita ng Diyos at saka kami po ay nag-aalaga sa mga tupa. Yan po ang gawain ng mga pastor at saka ng mga pari. So ngayon, tingnan po natin kung sino nga ba may authority dito. Apostle Paul, yan kanina si Pedro, ngayon Apostol Pedro, ngayon Apostol Pablo. Sabi niya dito, and from Miletus he sent to Ephesus and called the elders of the church. Verse 28, ano ang sabi niya? Take heed therefore unto yourselves and to all the flock over the which the Holy Ghost hath made you overseers to feed the flock of God. Ganun pa rin, no? Pareha sila Apostol Pedro, magpapakain sa mga tupa ng Diyos. Alright? Which he hath purchased with his own blood. Now, ano ba yung punto po natin dito? Alright. Ayon po sa Titus 1:5, si Apostol Pablo pa rin. For this I thee in Crete, that thou shouldest set in order the things that are wanting, and ordain elders in every city. Mga elders, bishops, and what we believe is, nandiyan na, nandito na yan. For a bishop, sabi dito, if any be blameless, the husband of one wife, having faithful children, not accused of riot or unruly, for a bishop must be blameless as the steward of God. Now, ang tindig po natin sa Bible mga kapatid, yung elder sa bishop, that is interchangeable. And also pastor. Bakit mga kapatid? Meron po tayong pruweba dyan. Episcopos or bishop, yan po, superintendent, bishop, overseer. Dito naman po sa Ephesians 4:11 and 12, sabi dito, and he gave some apostles, some prophets, some evangelists, some pastors, and teachers for the perfecting the saints, for the work of the ministry, and for the edifying the body of Christ. So, here, also the appointment or pastor, shepherd. Shepherd. So, ano po ba ang palatandaan po dito, mga kapatid? Ang may authority, yung pasado sa biblical standard ng pamamahala sa iglesia. Ngayon, pamamahala po sa iglesia, ayon po na sa Diyos, may prophecy po, I will give you pastors according to my heart. Sabi ng Panginoong Diyos. Dito naman sa kahit sa Duway Range, mababasa niyo, I give you pastors according to my heart. Dito din po sa Ephesians 4:11, sabi po dito, again, pastor pa rin, walang pari, mga kaibigan. Bakit po walang pari? Kasi dito, again, 1 Peter 5:2, sabi niya dito, meron pong si Jesus Christ, siya po yung chief shepherd. Ang mga pastor ay shepherd or under shepherd. Kaya dito po, again, 1 Peter 5:2, ganun din ang isinulat dito. For and when the prince of pastors, ayan, sabi, si Jesus Christ para prince of pastors, hindi prince of pari. Kaya makikita po ninyo mga kapatid, ang sino may authority. Like for example, Jesus Christ is the high priest. Walang problema yun kung may objection dahil lahat ng mga mananampalataya ay may priesthood of all believers. Lahat ng mananampalataya, mga pari, high priest Jesus Christ, pero sa pamamahala po, yan po ay shepherd o pastor, hindi po pari. Marami pong mga talaka pero wala na pong oras.
again, ito po, tingnan niyo po ang this is a true saying, if a man desire the office of a bishop, he desireth a good work. A bishop then must be blameless, the husband of one wife. Ay. Hindi mo pwedeng papasado po ang mga pari niyan. Kasi bakit po? Ayon kay Apostol Pablo, bakit nga ba merong husband of one wife? Dahil sabi po sa verse number 5, if a man know not how to rule his own house, how shall he take care of the church of God? Kung hindi siya marunong mag-take care sa kanyang pamilya, sa asawa, nandiyan mga anak, paanong i-take care niya ang iglesia ng Diyos? Kaya dito mga kapatid, mga kaibigan, makikita na ang mga Baptist pastor ay pasado sa biblical standard. Therefore, ang mga Baptist pastor po ay meron pong authority. Dalawang premise lang na pasok natin sa 15 minutes. Pasensya na po kayo. Okay, salamat, Brother Pastor Rian Fuentes. And for the 10 minutes na interpellations atong ihatag sa pagutana, Reverend Father Darwin Gitigano. Maayong gabi na tanan, ug maayong gabi Pastor Rian. Unang pangutana Pastor Rian, ako nadungog ganina, nga kining pastor o bishop interchangeable, tinuod to? Yes, tinuod to, pastor, bishop, elders, according to the definition, nga sila maoy namahala sa iglesia, nag-feed, nagpakaon, o nag-oversight. So, interchangeable po ang overseer, elders, pastors, and bishops. Sunod pangutana, kay ang ato tema, pamatud-an nimo nga mga pastor sa Bible Baptist Church, dunay apostolic succession. Therefore, doon na sila authority. Ang pangutana, sa Mateo 18:16, si San Pedro man ang gigaan sa Yahweh, itugyanan ni Kristo sa Yahweh sa pagdumala sa simbahan. Sa Mateo 16:18, uyon ka ba rin Yes, uyon kayo. Basta mabasa diya sa Bible, correct interpretation, uyon ta. Nagihatagan o Yahweh, mga Yahweh sa kingharian sa langit. Pero patuan ng sabton, na kana nga Yahweh pangbukas. O dili na siya matawag na to nga gitawag og otoridad, no? Kay kanang Yahweh pambukas na, because Peter opened the gospel to the Jews and also to the Gentiles. Siya mo'y unang nagwali, nagbukas sa kingharian sa langit. And that's not speaking of authority. Next question. Bot di mo pasabot nga si San Pedro nagwali nga way authority? Na ay authority si Apostol Pedro is because kauban siya sa gitagaan, no? Tagaan siya pero dili lagi na sa Yahweh. The authority is the church. I have the presentation that the first church was given the authority, hindi dili lang si Pedro kundi ang first church. Salamat. Sunod pangutana. Naabay pastor sa Bible Baptist Church nga makakonek ni San Pedro personally, wala? Walay kang San Pedro. Naay kang Juan the Apostle. Categorical question should be answered yes or no. Ako palikong pagutan naabay pastor sa Bible Baptist Church makakonek ni San Pedro personally, yes or no? Ingon lagi ko nga no sa kang Pedro. Pero we have kaning gitawag o kaning tawag ni reference nga gikan ni John the Beloved, pero apostol gihapon. Pero dili kang San Pedro lang per se, kay daghan man ang mga churches. Pero kung mayong kang faith and practices padre, konektado gyud. Basta faith and practices ang atong pag-eskwelahan. Sunod pangutana, kay naama din mo personal connection dili ni Pedro kundi ni John. Kinsa man sa mga pastor sa Bible Baptist nga personally connected ni John? Kinsa? Okay, 10 seconds. 10 seconds kay naipalasi ang question. So 10 seconds is nasa rule. Yes, objection na. Ikuan sa bro, ikat sa ang time.
cut lang ang time. Okay, 10 seconds, objection kay dili, nga nung personal man ta, nga naa man taron mga panahuna. Okay, Personal is there an objection to the question? wala yung objection, 10 seconds, nasa itong rules nga kung kung palasi ang question mo, 10 seconds mo na return. So, you mean to say that the question is fallacious? Yes, yes. And therefore you refuse to answer? Yes, and I have... Then reserve for rebuttal whether or not the question is fallacious. Reserve for the rebuttal. Proceed to the next question. Una, Mr. Moderator, dili ang bigas o bigas na mo may mo declare. Ikay mo declare, kay ikay moderator. So, inalag di ka katubag. Kay ang mo declare fallacious, dili siya, dili ako. Mabutang na itay moderator. Eh, wala na tayo moderator rin eh. Wala nga, tubaga ang pangutana, kay aron tuhuan ka na mo, nga connected mo ni dyan. Kay kung di ka mo tubag ini, connected lang mo sunahuna ni mo. Dili historically. Okay. Ang tema sa debate, pamatud-an nga ang mga pastor sa Bible Baptist Church dunay otoridad o konektado sa mga apostoles. The question is, unsay pruiba nga ang mga pastors konektado sa mga apostoles? Nining puntuha, the question is valid. Answer the question. Again, ang pangutana moderator di mao, ang iyang pangutana personal connection. Kung saan man pag personal connection ako karon nga nabuhi siya dito man sa first century, mao nang fallacious. Pero kung ingon ka nako nga unsay connection sama sa imong question nga imong gibatbat nindot to unta ug mao pa iyang gipangutana kay tubago na to. Unsay pruweba nga anong naatay connection sa mga apostol? Ang pastor Baptist dili personal connection. Kay kung personal connection mao miyag abot. Pero kung pangutana ninyo unsay connection daray, klaro ana from John the Baptist to Polycarp to Tertullian hangtod ni abot sa Amerika ang Baptist hangtod abot sa Pilipinas. Natay record ana nga historically, pero kung faith and practices, Mr. Moderator, sakto kaya akong presentation, wa siya pangutana sa akong presentation, lain yung pangutana. Sige, next. Mr. Moderator, niya sa atong rules nga respetuon ang moderator ug ang iyang desisyon always final. So, ang pangutana karon ngayon imo sa palasyos, ngayon magka-related sa tema. So, wa ka mo respeto sa atong moderator. Tubaga ang pangutana, ingagwa may personal connection. Period. Dili kayo mga palasyos na kay lisod tubagon. Akong pangutan na mo, ibalik na nako kay sayon kinang namo tubagon. Di na lisod na mo mga Katoliko. So akong pangutan na karon kay connected man ka mo, dili ni Pedro kun dili ni Juan. Ang katawhan mo pangutan na jud. Unsa may ebidensya nimo? Mo na ko naaba may personal connection ni Jan. Kinsa mas mga pastor sa Bible Baptist nga konektado ni St. John. Naawala. Laging gitubag lagi nako. Naawa. Naalagi kung dili personal. Pero kung connection lang, Giusap ang pangutana. Ang pangutana kategorikal. Yes or no. Ayaw uspa akong pangutana. objection dito. Giusap niya ang pangutana, Mr. Moderator. Ang akong pangutana, personal ba nga doon na mo'y connection? Yes or no. Objection ko. Kung wa inawa, pareha ko itong imong tubag ganina. Nga wa mo'y connection ni Pedro. Sunod pangutana. Objection ko. Objection. Ang iyang question mo dito. So the question is shall be answered by yes or no. However, there is something point for clarification. Nga ang imong gingon is personal connection. You mean to say gusto nimo nga ipa-define as condition precedent prior for you to answer the question. You want Father Darwin to define first unsay personal connection. You want to clarify first before you answer. Ako sa objection ko. Before you object. By the way, you want to clarify the meaning of personal connection. Mo-object siya po, moderator. Ah? Mo-object siya po kay You object
Okay, what's the basis of objection? ang iyahang mungod nireklamo siya sa personal nako nga parte sa tubag. Ang iyang question moderator categorical, natubag na nako categorical niya ni-explain ko. Pag explain nako, nagreklamo siya sa akong explanation. Dili na mao walay nga na. Okay, so proceed. Let the people judge. Save time. Proceed to the next question. So dito lang ito niya tubagon, Mr. Moderator. Sige, tuman lang ta sa moderator. Basta ako mutuman na dyan ko ha. No? Basta ito question ako, dili ito sunod pang na. Pastorian. Kay wa man din may personal connection ni John o ni Pedro. Imo bang ang kunon karon sa mga tao nga wa jud mo yung personal connection ni Pedro o ni Juan? Yes or no? Again, no. Kay because anang imong giingon nga personal, which is saktong moderator, you have to define that. Pero mayroon ka na ako kung ano personal na ba may connection? Yes, naa lagi. Kay una sa tanan, sa faith and practices, wala ay makaklima na mga baptist sa pastor dili pare. Number 2, ang aming connection, nagikan kami sa mga, nagikan ako sa mga nagkunang pastor na ko. So dili personal, kay kung i-define mo na, nindot kayong i-define mo mga personal yung kanang nag-contact ming dyan. Kay mayroon dyan ko na no. Next question. Sunod pangutan na. Salamat kay may personal na connection. Sunod pangutan na. Naabay pastor sa Bible Baptist sa first century? Yes or no? Historical. Yes. Because personal, aritas Ano, historical. paminaw? Yes or no? Yes, sa itawag na to og references nga amo ang claim. The Trail of Blood, page 154. Pero kani sila mga ginikanan sa Baptist na wala kadalang Baptist. Kay wala may ngalan kani adto. Uy, wala magaling ngalan Roman Catholic Church kani adto sa 2nd century. Ha? Okay, so ay mong saba kay walay pangalan, walay sekta ni adto, wala na ngalan, pero naay connection dara ay tanawan ninyo. Sugod sa 2nd century, 1st, 2nd, 3rd na diha. That is our book. Kung naam guys sa references, makasupak mo, pero ako na po doon niya, tanawin na to kung magkabaron mo sa references. Pero sa Bible, wag siyang touch. Ngano ka? Next question. Sunod pangutana. Kinsa man sa pastor sa Bible Baptist, kinsa? Kung pasagot, nganlan jud nimo. Kay historical man matud pa nimo naa. Ang pangutana karon para ma-historical ni, nganli kinsa ng pastora sa first century nga tuig. Okay. Ingon magagna, kinsa? Yeah, First century, 2nd century tayo mong ingon. Di na ba na pastors Baptist? 1st century, John the Apostle, na diri. Dyan di ako. Ikan man ni John the Apostle, ang among kami naamin dito. Si John the Apostles, those are the first church. Gahatag sila authority sa mga bishops and pastors sa ilang time, ning abot sa 2nd century, 3rd, 4th. Mao na, kung naamoy claim, nasa may claim. Ang ako lang kanindot, kaya ang akong claim, grabe kasulit kay suportado sa Bible. Imaw niya, kusukusuhon ako na sa Bible. Next question. Ni ay mong gikutlo ang The Trail of Blood. Ni aman ang inyong document. Yangton man diri nga nagsugod ra mo ang Baptist unang mitungha sa Switzerland duol sa tuig 1523. Diin sila gilutos ni Zwingli og sa mga Romanista. Sila nakaplagan sa musunod nga tuig 1525. So 15th century pa malagi ning Bible Baptist nagsugod diha sa Trail of Blood. Ang pamataan na karon sakto ning inyong document sayo. Okay. Ang documents, insakto na siya, pero diri, ang akong ibasa, wala di ay diha, wala. Nara di ay, siya, dili na mga kung iko, this is 154, dili na mga dili na walay 154 diha. Ang akong iko, kaning nuggets of history nga wa din nakita sa screen. Nakita, wala, giipot mong good. Ipot. Kana mo ni siya padre. 154 dili nang imuhang pamphlet. So kana siya nganong libro mao na dili na mong pamphlet kay di na wala na siya pamphlet libro ni nagihimo Trail of Blood pero kana siya sakto na diha pero dapat kami mo pasabot ana nga unsa kasi ngala na ang ako ang ibasa padre dili kana nga reference. Now Trail of Blood page 154 nuggets of pages of history. Okay.
Oh, wala. Sige. Next question. Sunod pangutana na aman dire nga si Polycarp. Obispo man is Katoliko ni kuntok nasa 154. Nasayon ba ka nga obispo ng imo usas ba nga trail of blood nimo? Naibaw ba ka nga obispo ng Katoliko? Yes or no? Okay, 10 seconds. 10 seconds, Rodrigo. 10 seconds. Again, ang iyahang pangutana. The question is, nasayon ka ba nga obispo ang i-mention nimo? Di yun na obispo. Dili na obispo. So the answer is no. Proceed with the next Dili question. na obispo. Si Polycarp dili obispo? Pero membros Katoliko. Sige, Muniha. sunod po na ato na na-explain sa akong kuhan. Nagkaroon, doon na ba kay referensya nga si Saint John Evangelist sakop sa Bible Baptist kanang standard reference ng history ha kay Bible o reference man ta ang pangutan na karon doon na ba kay historical books nga nag-ingon si Saint John John the Evangelist sakop sa Baptist Church. Na ba kay historical books? Yes or no? Yes. Una sa tanan, sa Bible, dayon kani kaduha sa Pages of History, Trail of Blood 154. Kung ingon nimo nga sakop, again, kami may sakop kay sila may gauna. So dili mi mo naguna, sila may naguna. So kami nasakop kay gikan sa mga apostol padung namo. Dili kay gikan namo padung nila. So mo na nga kung mangita kag pangalan, wala gyud pangalang Romano Katoliko sa silang John, silang apostol wala. Pero sa Bible Baptist ba si John ug sa mga apostol sa Pedro wala po. Mo nang dili sa pangalan. Una sa faith and practices, number 2 sa ilahang gigikanan kung asa sila gikan. That's why we have our own history. And also, another butang pag-history is history? Gilahing history ha? Gilahing this is by the historian that we have also kanang 3 and 4, the perpetuity view and also the successionism view. Next question. Mr. Mordintero, matupag ang akong pangutana, historical books ako pangutana. Yes or no? Niingon man ka nga naay historical books, unsa may pangan sa historical books. Nga nag-ingon nga si Saint John the Evangelist, pastor sa Bible. Simple rin na, dingon kag kaganina. Unsa man ng ngalan sa historical books. Ngalan sa historical books. Again, akong gibasa ganina. Bible ito yung ibasa. O na, Bible. Yes. Historical book mo na Bible. Number 2, ang Trail of Blood. O, history man eh. Mga bitaw man na historian nga gaingon. Ingon man ang historian na ni nga ingon siya nga mo ni nga views gikan na sa historian. Unsa lagi nga sa libro? This is the Baptist historian and this is from online encyclopedia which is Wikipedia. Ay, ng history. This is Wikipedia. Kunya ra kay nagtubag ba ko? Tanaw sa oras dia. Namo ko itubag. Basta matubag imong moderator ang yes or no. Wala sa problema ana sa kuan. Wala na yung oras? Sige, salamat. Okay. So, diya sa debate, the interpolator has to reserve all his rebuttals during the at the concluding portion sa maong debate. And now, para sa negative constructive speech nga ipanayan pagpalungkapa sa mga argumento nga gipundar sa affirmative speaker Pastor Ray Ann Fuentes, bungkagon ang 15 minutos na pagpabarog nga ang mga pastor sa Bible Baptist Church mao'y dunay otoridad o konektado sa mga apostoles. Mungkagon kini sa 15 ka mga minutos ni Reverend Father Darwin Gitgano. Mayong gabi ipag-usap, tibok kalimutan. So, pasalamat ni Pastor Iano o niya atong pagrespeto sa iyang opinion na kay without credible sources, di ba niya? Without credible sources, authority collapses into opinion. Una nga, nagpabiling opinion na dyan itong iya ha. Kaya kung ipangutaan na, bitaw kung sa may historical books, di mo, pinaghan rin akong historical books dire. No? Hila man ang history.
Muna nga atong ipangantaan kay naaman mi ang among baruganan Bible and references. Dili kay Bible ra. Matud pa niya. Kanang Bible history man sada. Well and good. Pero extra biblical sources ang akong pangutan. Dili Bible lang. Pero kabantay mo, di siya mudagan sa historical books. Nga naman, mismo ang iyang dokumento. Ito gingon The Trail of Blood. Tanawan eh. No? Ila man eh. Kanus-an nagsugod ang Baptist Church. Atong basahon. Kini ako document yun ha. Kini ko ganahan kini opinion lagi. The church is not focused on opinion because the church is the pillar and truth, pillar and foundation of truth. Amen. Kini atong pagbarog din dili butang-butang nila. Ang ila firm lang sila sa ilang huna-huna. Mo'y palasyos. Gitawag na siya o false assumption fallacy. Ano sa itawag na? False assumption fallacy. Gi-assume niya, yung assumption, di man na kamaturan. Ni-assume lang ka na nangawat ning imong tapad. Di na ebidensya. Oy, bisan pag taas ka imong suspicion. Dili na ebidensya. Unsa may gingon din sa ilang document. Dili na ato ha. Sa Baptist nga document. Unsa ilang gingon? Ang mga Baptist unang mitungha. The Baptist appeared first in Switzerland about 1523. Therefore, pag-ulang ni nitungha. Niya patuuhon ta niya nga konektado kuno sila ni Juan nga ebanghelista. Tinuod na siyang una-una, pero di na tinuod sa ilang pagtulunan. Amen? Dugang pa ni anak mga kaigsunan. Ningon siya, doon ako na sila apostolic succession. Gibaraw sila sa ilang article of faith. Ako ni basahon mga kaigsunan. Alang sa mga masayod mga igsuon. Kining article of faith sa mga Baptist mga igsuon. Kining mga pinangga na to ng mga igsuon, nagtuo jud sila nga doon na sila yung apostolic succession. Atong basahon mga kaigsunan, kung ang mga Baptist doon na ba'y apostolic succession ni adiri ang Bible Baptist scholars. Lingon si ato ning basahon. Nindot niya atong basahon mga kaigsunan. Si dili ni ako ha. Contrary ni sa iyang baruganan, wa sila apostolic succession. Ako basahon. Ni ani sa Baptist Faith Message year 2000. Babasa ni nato sa Baptist Faith and Message article 6 page 6 Lifeway edition. Unsa ilang gingon, the New Testament speaks also of the church as the body of Christ, which includes all of the redeemed of all the ages. The New Testament does not prescribe a succession of churches or bishops. Wa sila'y succession sa mga apostoles. Pero ang tinga ko, ni-affirm siya. Affirmative siya. Nga doon na may apostolic succession. Pero ang ilang article of faith, wa na sa ilang article of faith. Kung na article of faith? Ang ilang baruganan. Mao ito naglisod siya. Pangutan-on ako, personally, doon na ba mo'y kontak nga pastor? Kita doon naman. Ikang Pedro, Linus, ato na ipakita sa second stand. Dili ni istorya lang. Dili ni chismis ato. Gipasukat ni sa historical data. Gipasukat ni sa biblical data. Gipasukat ni sa apostolic tradition. Yung mga data. Dili mabangbang ang atong simbahang Katoliko, mga pinanggang mga igsuon. Maubitaw na si Pastor Paul Alima ni ana sa simbahang Katoliko. Amen! Dugang pa yung document. Si James Leo Garrett, Baptist theologian. Nasa libro nga, A 4th Century Study. Baptists have generally, generally tanan, rejected the idea of apostolic succession. Kung sa gingon dire, asan yung mabasa na to? Page 89. Garrett is one of the most respected
Baptist theologian. Unsa si karet? Respected Bible theologian. Unsa ilang ingon? Generally rejected the apostolic succession. Pero niya akong kauban. Ni supa sa ilang mga Bible scholars. Amen? Ini nga ito, ini istorya. Niya na po si Stanley Grange. Ang iyang libro, Theology for the Community of God. Page 524. Niingon siya, free church traditions, including Baptists. Sama siya, Baptist. Appeal ka ni Pastor. Do not claim a historical episcopal succession from the apostles. Pero natinga ako karon mga pinanggak na igsoon nga iyang gipamugos kaduna kuno sila apostolic succession. Gipadlong siya karon sa iyang mismong mga Bible scholars. Dili ibunga sa kumuna-kuna mga pinanggang mga igsoon. Grounded kini, logical mo ni gitawag deductive syllogism. Ito iyang gingon nga kami dunay authority kay gikunsadan Miss Espiritu Santo. Iyar to huna-huna. Yung ito yung major premise niya. Therefore, kay gikunsadan man Miss Espiritu Santo, therefore ang mga pastor sa Baptist Church dunay authority. Nagkaroon, doon na ba'y authority sila? Ni Anapod, ang ilang document, church history. Kabantay mo na ito. Kabantay, hindi ganahan lagi magbutang-butang mga pinangga. Kini ato hindi butang-butang. Tinuod ba ang una lang founder si John Smith man? Isa yung nang panlor sa Baptist? Okay, ito basahon nilang history, mga kaigsunan. Church history for church leaders. Mauni ang gamiton sa mga seminary sa mga Baptist. Page 78. About the year 1606. Kano sa? Pero dito sa Switzerland, 1523. John Smith baptized himself. Siya rin nagbunyag-bunyag sa kagalingon. Huwag ganun magbunyag si Kristo nga sa Diyos. Yun. Basta lang tikian eh. Oh. John Smith baptized himself by pouring and baptized 36 others. Humana yan. Magbunyag na lang ko kay ako lay bunyag sa kong kagalingon. Humana ni, pambunyagan. Basig sa 36, appeal ni. Adili pa po, kay 2000 naman si Pastorian. Namunyag po siya 36. They formed the first English church with the doctrine of the believers' baptism. Ang tumitoy mo yan kay gikuan man siya. Wa naman muuyo na yung mga followers. Sa sunod nga paragraph, John Smith himself and a few others, siya o ang iyang sumusunod in the group later came to believe that Smith did not have the authority to baptize. Siya nagbaptize. Wa man din ko'y authority. Oy. So, ang iyang major premise, kay nikunsad nila ang Espiritu Santo. Therefore, ang mga pastor, doon ay authority. Kanya ilang conclusion, doon na may apostolic succession. Ang mga Bible scholars nila mga kaigsunan, dili muuyon sa pinangga na itong mga igsuon. Na unsa naman niron, kung gigiyahan sila, gitugtunan sila sa Espiritu Santo, nga nung wa naman ni muuyon sa ilang mga Bible scholar. Ang atong pinangga na igsuon, nga si Pastor Rian Fuentes. Pagduda na ta, na ada Espiritu Santo sa kagubot. Duhara man ning Espiritu, nga nagsuri-suroy sa kalibutan. Una, Espiritu Santo. Naghatag og kahiusahan. Ang ikaduha nga Espiritu, Espiritu Tunto. Kinsa kaning Espiritu ha? Nga mismo sila, wa naman magkauyon. Last 5 minutes mga igsunan. So dugang pa ni ana mga igsuon, nang atong gi-establish, doon na ba'y personal connection ang mga pastor sa Bible Baptist Church sa mga apostol? Wala. Ya ilang i-quote si Polycarp, ya usaman to sa church father sa simbang Katoliko. Bisa na mga document niyan diri sa to, know the father knows best. Si Saint Polycarp, santos na to. Uy. Nanaday mo santos ra. Nana silang document.
gisagpa silang kaugalingon nga referensya 15th century unya si 1609 si John Smith na nagbunyag-bunyag sa iyang kaugalingon. Labaw pa ning Kristo. Si Kristo man jud magbunyag sa iyang kaugalingon. Unya, makita ninyo nga way unity. Ibaw mo, ang mga Baptist ni abot na o 200 Christian denominations. Lain-lain ang una-una, lain-lain nga naman, puro sila ni claim nga gigiyahan sila sa Espiritu Santo. Yawa pa'y labot ang mga independent nga mga Baptist Church, libuan ka mga Christian denomination kadurang ni tambong sa Baptist Convention nitong year 2000. Una mga igsunan ko patuuhon ta ang kunot. Wala bitong ako ipangutan na siya unsa may historical books nimo naa. Ang gikutlo ang Biblia ra. Ang akong pasabot extra biblical sources sama nini atong gihimok karon. Wa ta magbutang-butang nila kay ila man tong document. Dugang pa diya ba yung sa Bible scholar nila mga igsoon si Millard Erickson sa Christian Theology. The authority of the church does not rest on the apostolic or unbroken line of succession but on its fidelity to scripture. Asa din yung authority? Gikan di ay sa Biblia, dili sa mga apostoles. Unya daghan man kay karong grupo nga mo angkon sa nga kami ang among pagtulunan sangko sa mga apostoles. Wala tiba niya ang apostolic teaching kinahanglan jud na dunay apostolic person. Kiniingon man si Kristo panglakaw pa mo sa tibuok kalibutan. Wa man mingon siya pagbasa-basa lang mong Biblia ha? Total na may mga sinuwat niya. Wa siya mingon ang akong mga tinunaan nga nakabasag Biblia. Wala. Kinsa katong mamati sa mga apostoles. Unsaon man pagpamati kung way gipadala. Roma 10:14-15. Unsaon pagsangyaw ninyo kung wa mo gipadala. O na pinaka-importante kaayo nga atong pangitaon ang apostolic connection. Unya, kung ako na mo pro, dili lang ni sunahuna. Konektado ta ngadto sa mga apostoles. Amen? Iangkon niya nga wa sila personal connection ang Bible Baptist Church. Therefore, wa sila'y authority. Wa sila'y personal contact ngadto sa mga apostoles. Una, di man ito apostolic succession man. Amen? Therefore, napakyas ang akong igsuon karon sa iyang pagpabaro. Kasi ako no, konektado sa mga apostoles. Konektado lang sila psychologically, mentally. It only exists in his mind, but not in reality. Amen? Atong pagpakan. Pero what naman sa kuha with feelings na ito? Oh, last 1 minute. Una mga pinangga ko mga ikigsunan nga ni Adidi karon. Di man ninyo mga igsuon nga without credible sources. Kinahanglan doon natin primary sources, historical sources, para ang atong argumento dili ako. Bisag pare na kuno, may kutlo ko silang document. Parang ako ipakita sa atong pinangga na igsuon nga ayaw na pabilis mo una-una. Daksa na ang kamatuuran. Kaya ang kamatuuran may muhatag ka nato kawasan. Without credible sources, authority collapses into opinion. Busa ang akong pinangga na maigsuon, bunga ra sa iyang hunahuna, puro ra opinion, mga pinangga na mag-igsunan. With credible sources, arguments stand on truth rather than claims. Kini ato dili lang claim, gipasukad kayon sa kamatuoran. Time. And now, human gipabungkag ni Father Darwin ang argumento nga gipabarog ni Pastor Rian Fuentes. Iyang balikon pagpabarog ang iyahang maong baruganan o iyahang i-cross-examine ang
negative speaker. And now for 10 minutes, let's give the floor to Pastor Rian Fuentes. Time 10 minutes. Kita ba ba? Okay, akong unang pangutana, Padre, sa atong tema diri nga nakasulat, nabay akong gipamatudan apostolic succession, yes or no? Wala. Okay. Naa sa tima, pero wa ka kababatuod yun. Kay sa akong unang pangutana lang daan, doon na ba'y personal connection ang mga pastor sa mga Bible Baptist Church? Klaro sa imong pagtubag nga wala. Di pareha sa mo, naa kayo! So layo kayo! Muna nga wa, jug ka kapamatuod. Nakapamatuod lang ka sa imong una-una. Sunod pangutana. Okay, ang imong giingon nga personal sa dictionary na ay duha ka meanings. Asa man aning duha ang pasabot si personal nimo? Unsa may meaning ani personal? Una, ang pasabot ng tos personal nga ang atong organisasyon dunay personal nga connection. Bisag dili ikaw mo ay personally sama nako. Si Pedro personal nga ni dawat sa Yahweh sa pagdumala. O si Pedro na imong Bishop of Rome. O ato i-present na niya kay di na lisod sa ato kinasayunan na ng pangutana kung kita'y pangutanon. Pero sa ila, kinalisudan. Muna nga, personally kay ano man, personal si Pedro nakadawat. O Yahweh nga to ni, wa mo nga siya, ipaduplicate ni John Smith ha. Wa, ni ang ipaduplicate. Personal siya ni dawat kato ni Kristo. Kami, pinaagi ni Pedro, personally nakadawat sa Yahweh. Ngadto Okay. ni Jesus. Basta. Sunod pangutana. Ang sunod pangutana, gipili nimo katong imong gibat-bat about personal. Ingon ko sa dictionary na duha ka meaning sa personal. Unsa nga dictionary nga ang meaning kato imong gibat-bat? Unsa nga dictionary na? Okay. Ako tong personal Unsa nga dictionary Okay. dito mo Mag-search ta. Oh, sige, pag-search. Mag-search tag personal. Katong imong gibat-bat. Kana bisa ko dictionary magkaibaw na to eh. Makabaw ka. Sige. Wa pa man kakaibaw atong i-define, no? Personal meaning do not type connection. Kay bingon ka apostolic connection niya wa mo'y personal connection, bunga ra na si mong una-una. Okay. Personal means atong i-search pinangga nga igsuon. Okay. Personal meaning, personal sense. Personal meaning refers to how a truth, text, or teaching speaks directly to an individual person's life, conscience, and response here and now. So, ang pasabot diri, usa sa mga meaning diri, yung personal jud connected. Meaning, nato ni Pedro. Kami kay Ditso ba jud Pedro? Wala mi mohapit ni John Smith. Oy, Ditso jud kay personal man to. Nagtabi among founder o ang among unang leader. Ikaw si Pedro, ibabaw nining bato. Tukuron ko ang akong simbahan. Igahatag ko kanimo. Maning pasabot na mong personal. Dili conceptual. No? Dili para sa imong conceptual man. Naras mong una-una. Okay. Naikutan na. Alright, lain pa ko na imong gamit si John Smith nga Yes. maoy founder sa Baptist. Kung nagtuon man jud kang John Smith, sawa pa namatay si John Smith, asa man siya nagpamembro diay? Okay. Asa siya ng pamimbro? Wa ko kay bawa nag-asa siya ng pamimbro. Basta nagbunyag-bunyag siya sa kagalingon. Okay, niya din sa inyong libro, The Baptist. John Wood. Page 57. John Smith, who founded the first English Baptist Church, while living in Holland, dies in exile. His friend Thomas Helwig, 1550 to 1616, founds the first Baptist Church on England soil. So, siya nagtukod yun. So, kinsa, diin siya dapit. Iyan na ng problema. Wa ko kaybaw. Basta ako naibawaan, maura na eh. Nga siya'y nagbunyag sa iyang kaugalingon. Namunyag po siya 36 kabok. Nga later on, matod pa sa inyong document, matod pa sa inyong document, nisupak na po siya sa kaugalingon. Ingon siya, wa man di ko'y authority, oy. Muna nga, nagduha-duha siya di pala sa amo nga siguro jud. Ato masahon. John Smith himself, siya sa kaugalingon, and a few others in the group later called to believe that Smith did not have authority to baptize. Nga ako na may nagbaptize na ko.
Kunya, apilan ta mo bunyag ha. Nahumanom ko bunyag na ko. No. Ay, 36 iyang di bunyag ha. No? Unya, pag gumanla bunyag, wa man day ko'y authority, oy. Ano, gusto mo dito, kung sa pangutana mo ito, magon, murag, explain naman. Kung sa pangutana mo ito, magon. Okay, may we remind the speaker to 1 minute do pa. away with side comments. Just answer direct to the question. Next question. Okay, karon kay wa man ka nahibalo, ingon ang reference diri nga si Smith regretted the fact nagmahay siya sa iyang gihimo, kay di man siya with tinuod founder sa tanan God, pero nagmahay siya, nagpamimbro siya sa Mennonite Church. Kasi pangutan na. O premise man eh. Kay wa magkakabalo, tuduan di ka nga siya nagpamimbro sa Mennonite Church. Pangutan na, kaning Mennonite Church asa man gikan kang John Smith o sa mga Anabaptists? Ang tubang gikan sa ato basahon diri sa document. Asa gikan siya? Niya sa The World Almanac and Book of Facts, page 682. So, denomination Baptist in Radical Reformation objection to infant baptism demands for church and state separation. John Smith, English separatist, Objection sa in 1609. categorical man nami Okay. ang duha. Is there an objection? Basis of your objection? Question, ang atong rules, categorical una, dayon, ansiran niya. So, categorical man duha na ipapilian. So you claim to have your categorical question. Rephrase your categorical question for a clear answer. So, si John Smith, nagpamimbro sa Mennonite Church. Ang akong pangutana, duha pilian niya. Kanibang Mennonite Church, yung ipamimbruhan ni John Smith, sa diyang nagmahay siya, kana ba gikan sa Anabaptist o gikan ni John Smith gihapon? Duha, pili lang ana ko din i-explain. Ang tubag wala ko kay bawa na. Ang honest question, tubag na ha, wala ko kay bawa. Ang ako lang naibawaan. The moderator would like to rule that the question is a fallacy, making the question complex. Salamat, salamat. You cannot force a question. You cannot force the speaker to answer either. It's a fallacy, making the question complex question. Speaking question. Salamat. So refrain the question. Salamat, Mr. Nganong Moderator. na-begging the question, moderator, ang ako objection, nganong na-begging the question nga na may pagpipilian, duha. Kung asa siya asa gikan ng Mennonite Church. Out of topic mo ba na, Mr. Moderator? You have to ask question categorical can be answered by yes or no, not calling for a choice. We go deeper for the rules of debate. So rephrase the question. Rephrase na lang nato, may yes or no. Asa man gyud gika, unsa man gyud ni nga grupo ang Mennonites nga gipamimbrohan ni John Smith. Padre, Objection, Mr. Moderator. Wa pa ta mag-topic ana. Ang atong topic, i-connect dito sa apostoles. Ganun abot naman kas Mennonites. Muna na, nabundungan nung kas moderator. Focus ta sa pastor nga Bible Baptist konektado sa apostoles. Ay, Mana? dili kay konektado dito sa Mennonites. Mana? Or sa Anabaptist. next question ta. Objection, Mr. Moderator. Yung question, palasyos pa, irrelevant pa dyan. Sunod pa na. Counter objection. Counter objection, moderator. Counter objection ko. So proceed with the next question. Counter objection ko. Kay ang iya wala dili man ko mangutan na magpamutuon sa ako. Ako siya pamutuon Okay. sa iyang gipamatuon. So you have to ask question. Yes, I have to ask question. Asa maning Mennonite Church ikan? Padre Darwin, unsa man ni sila? Asa ning grupo ha? Unsa ni sila? Okay, Mr. Moderator. Sunod pangutana kay Sige, sunod. irrelevant ang pangutana. Wa tama na sa tema na to nga pamatud-an nimo nga mga pastor sa Bible Baptist konektado sa mga apostoles. Karon nabaday Mennonite Church dire. Mo na nga balika ko nagbasa ng atong tema kay wa na ka masubay. The moderator would like to rule. In a debate, the speaker who alleges has to prove his allegation. Now, did Father Darwin mention of Canaanites? John Smith, Canaanites? If nag-mention of Canaanites, then proceed for purposes of clarification. Wala But akong if mention. wa mag-mention only Just John Smith,
then it is not the duty of the interpellator to prove what is on behalf of the speaker of the affirmative side. The rule in the affirmative side is to prove, to cite facts. And the role of the negative side is to destroy the facts, not to make facts in defense of the affirmative. So, rephrase and proceed to the next question. Mag-question ko, moderator, ha? Hindi ko mag-prove, mag-question. Mag-question ko, another question. Ang modern Baptist, ingon ang Britannica, that the modern Baptist comes from the Anabaptist. The Anabaptist groups, mo na sila gitawag Baptist, Mennonites, and Quakers. Pangutana, imo ba ning uyunan, sakto ba ni o dili? Ako mauna, nga sakto jud kay nga wa day jud may connection sa apostoles. Imong gi-imply nga connectado mo sa Mennonites, sa to mga Knights, Anabaptist. So, therefore, dili jud imo konektado sa mga apostoles. Ang akong gipaabot karon, makasangko mo sa mga apostoles. Sangkuan na gayon para makabawi ka. Okay. Imong i-quote ganina regarding gahisgot magugag Trail of Blood 15:23 imong giingon nagsugod ang Baptist. Okay, pangutana, katong Trail of Blood nga imong gigamit, imo ba tong gituhuan tanan o namili lang ka atong pabor nimo? Ganun mo tuo mo kung anong hindi man ni amo. Ako lang gigamit, nga wa jud mo'y connection 1523 pa mo. Bisan gani imong document, wa mo dapit nimo. Mo na nga ako ganing gigamit ni parang ma-convince unta ka. Wa man ka ma-convince sa imong galing document. Kami na noon. Diba? Mo na nga pastorian. Balik ka maturan, balik ka maglisod-lisod. Saan ba ko na? Sunod pangutana, kanang Trail of Blood ni Carol, ingon kaning against sa kuha, kabalo ba ka nga gipamatud-an ni Carol diha nga gikan yun mis apostoles hangtod ni abot sa mga kabalo ka ba? Okay. So kung Kunyara, gipamatud-an niya, kabalo wala sa kunyara na usubo na ka, kabalo wala kay duha man ni padre. anto ba? Kabalo ba ka wala? Kung wa ko kay baw, ako na baw ani ni Maura, Baw. no? Kay kung tinuod ang iyang gisulti, nasumpaki sa iyang gisulti. Siya rin nag-contradict sa iyang gisulti. Nagikan mis mga apostoles, pero diri mitungha ang Baptist Church ni adto unang nitungha. Oh. Siya rin nagsumpa, imong ipamatud-an nga nagsumpaki-sumpaki siya sa iyang tugalingon. Meaning to say, wa jud mo kunsad ang Espiritu Santo magduda ko nga Espiritu tunto ni. Sunod pa mo na. Okay, last question. Padre, last question. Kanang naay authority sa akong presentation ganina nga wa nimo gitouch. Sakto ba o yun ba ka nga ang akong presentation ang naay otoridad katong nakadawat sa balaang espiritu? Sakto ba to o sayo? Kinasaktuhan ang nakadawat sa balaang Espiritu Santo. Yung saon ni si John Smith, siya na may nagbulyag-bulyag sa ikaw galingon. Unya, iya na pong ibakwi. Uy, wak di ko'y authority, uy. Yung why siguro? Ang founder ganin ninyo, why siguro? Delikado ang membro, ani. Maam niya sa inyong document. Munang, mangita ta og siguro. Muna, yang atong presentation, historical, logical, and scientific. Okay, salamat for the interpellations. And after this, ninay karon nga na hipno ng tanan ang nagkapadayag na sa affirmative constructive speech and with the 10 minutes interpellations. And human ini naghatag na og 15 minutes negative constructive speech ang atong negative speaker Father Darwin and the 10 minutes interpellations. Now, rebuttal for 5 minutes. Unahon na to paghatag sa rebuttal on the negative side. 5 minutes. Salamat Mr. Moderator. O atangi pa ang ikaduha kay kulbahinan ni kay di jud buan lang
ning huna-huna ning atong pagka-connected sa mga apostoles. Personal, historical, sacramentally. Okay? Ikaduhan ning topic na mo. Pero arita sa Trail of Blood, ang ilang una nga makunik kuno sa Montanis, Montanites, Novatians, Donatists. Kay ba mo? Kay ilang ning gikunik para makakunik sila. Pero kay ba mo? Lain-lain ning doktrina. Mga irehis basta lang tigiya kining Trail of Blood. Therefore, kay iya manigi gugutlo, iyang gipamatud-an nga konektado siya sa mga irehis dili sa mga apostoles. Yadugang paniana makiksunan kung mauni iyang gikutlo, lain-lain ang pagtulunan sama pananglitan niining Donates atong basahon na kini ding mga Donates lain-lain kuyo kini mga tawhanan ni delikado kaayo nga ato ni silang sundon ug mao ni gisunod nila karon mo nang perting luuya jud kun magpadayon ta sa ilang mga huna-huna kay wa joy di ba nini ha arguments grounded in recognized authority, primary sources, and historical or eyewitness testimony overweigh personal opinion. Mas labaw pa sa personal opinion. Ako, wamang ko'y personal opinion. Ang atong igsuon mo ni ang makalig-on sa atong argumento. Primary sources, historical witnesses, consistent to apostolic tradition, scholarly consensus. Ang ikalima may pinaka-weak nga ebidensya, personal opinion. Okay ba mo asa na fall ang atong igsuon dito sa personal opinion? Atong pakpakan siya sa iyang personal opinion. Money authority versus documentation nato mga igsuon. Onya, dugang paniana ningon din mga igsuon ang iladyong document, Christian Theology and Introduction by Lester McGrath, page edition 6, 2017. Ningon din ni free church traditions have characteristically rejected the idea that apostolic succession is to be understood. Rejected. Ilang gi-reject ang apostolic succession. Si Christian Theology page 497. So, kay di man pare-pareha ng doktrina tong Trail of Blood si Montanis, Donatis, kay di man pare-pareho kung magkakaiba yung doktrina nila unsaon man nga makahimo ng tinuod nga usa nga simbahan nga nagkasumpa di man di pareha sa ato nga doon natay unity. Ako na i-prove unya karon taon unya kining ato dili lang ni psychological connection kini ba tinuod lang sa una-una ang naa ni pastorian maklaro ninyo nga psychological connection lang, dili siya grounded to reality, dili sa historical personal data ra. Why historical data? Why scientific data? Muna nga congratulations pastorian sa imong personal opinion. Og daghan kay na karon nga mga igsuon na to wa jud say concrete nga evidence, historical books wa hangtod karon tanawa atong paabuton na nga niay historical books nagingon nga ang mga pastor sa Baptist konektado jud sa mga apostol. Ako nang paabuton kay hanuman makabawi siya gamay. Pero kung di gani siya makakita og document quotation ra nya wala ro siya ka bantay kay si St. Polycarp iyagi ko no? Sa 158 AD si Polycarp the Trail of Blood apil nya giapil ninyong amua nya amo man ang santos ingano man pasabot na yang simbang katoliko day maulay bugtong makadugtong ngadto sa mga apostoles. Therefore, nining kagabion mga igsunan, napakyas ang akong binangga na igsuon sa iyang pagbabarog. Nga kuno ang mga pastor, doon ay apostolic succession, gisaway siya. Unang nagsaway niya ang iyang mga Bible scholars.
Upat ka Bible scholars, akong gipresent ninyo, doon na pa'y page, doon na pa'y libro. Mismo ang scholarly consensus, ang mga Bible scholar nila, wa mo uyon ni Pastor Rian. God bless. Time na. Thank you so much for the rebuttal speech, Father Darwin Gitgano. And now for the rebuttal on the affirmative side, let's welcome Pastor Rian Fuentes. 5 minutes. Okay, 5 minutes. Una sa tanan, dili gito personal opinion, oy. Nga naman, una sa tanan, gisuportahan na itong Bible, pero natingala ko, yun siya ni touch. Pero ang nindot nga pangutana, mituo ba si Padre nga ang una na kong premise kanang nakadawat og Holy Spirit dunay authority nga siya perting sa to yung gingon perting tinuuro ha sa na binuhol man to sa to mga tinuora ingon siya tinuod yun kaya nga naman supported man sa Bible yung anong ingon man siya personal opinion. So karon akong gipamatud-an mga kaigsunan nga doon na siya gipangbatbat nga mga judgment mga nana pero wa man niya natun-in kaya ingon siya wa ko kay balo mabay akong ingon ha siya mismo ingon wa ko kay balo nga naman ako ra tong gipakita niya nga dili tinuod si John Smith ang founder ha basta gani mo ingon ka John Smith ang founder is either ignorance or na makaka kay karon kung atong pangutan-on karon ang atong references ning adto man lagi sa ni Mennonites pag human sa Mennonites di ay mao man dito gikan sa Anabaptists dahil ang mga Anabaptists asa magikan mo na imong i-research di kay may kag John Smith unya karon asa ning Mennonites wa ka kay balo pakuyawa na kana may personal opinion kay ka kay balo unya unsa akong gibasa kanina o karon ingon mo heretic na kay gikan man na ninyo kaya di man sila parihan ninyong pagtuo ingon ang mga Romano Katoliko most modern knowledge of the medieval history of the Waldensians na diha sa iyang libro nga gikan sa mga Baptist exclusively from the records and writings of the Roman Catholic Church. Gilad po. Yung sila heretic na. Kamoy heretic. Silang Waldensians, heretic sila sa RCC. Pero di sila heretic sa Bible. Bible man sila. Kamoy heretic na mo sa Bible. So ganon, sila di ay may kaingon-ingon heretic. Ilang ipasangin lang. Kaya nga naman, powerful man sila. Pero klaro kayong reference, mga kaigsunan. Tanawa. Karon, ang akong giingon ganina, okay? Ang akong giingon ganina nga from the Bible, it's really klaro kay mao mo akong premises wa mang yun na kuan no una sa tanang naatay tema diri patriwa kin ko ni gamit og apostolic succession mo bitang ingon diha ang libro ni gibasa og nagsabot nga ingon diha gi-reject na apostolic succession kay wa mamiyana nga doktrina imuha man no nasi mong tema apostolic succession na awa ang atong tema akong sa pag-imuhang ikuan imong gi-approve nga challenge authority kinsay na ay authority pastor ba sa Baptist pastor sa pari ba sa Katoliko wala ko ninyo apostolic kay inyo wala wa man teaching na pero kana karon ako nang gubon nindot kay niyo niya nindot kayo ay muli karon ang kaigsunan akong gipapatuod ninyo nga sa biblical standard wala niya naguba amen wa niya naguba wa gyud niya hilabti puro siya dito sa mga libro-libro ang akong pangutana kung nagsulti ang Bible ani dayon adto ka sa libro kisa may mutuhuan lahi ang isulti sa Bible o sa libro kami Bible imo libro tanaw na to kung kinsa dawatan sa Ginoo libro ba o Biblia pero sa magiyon sa Bible kinsa tong makadawat og Holy Spirit ingon si Padre na ay authority pangutana kinsa may nakadawat og Holy Spirit according to the Bible if you believe in the Lord Jesus Christ nakadawat man yung Holy Spirit kung kung nakadawat og Holy Spirit ang akong challenge wala ko kitach kung doon na ba'y usa ka tawo na ba'y usa ka apostoles nga na ay authority nga niingon wa ka siguro kaluwasan wala Baptist mga kaigsunan ang mga apostol from the teachings and practices building baptisa pero si Padre wala nga naman dili makunya pamatudan ako nang gumuon nga wa may authority kay dili gyud wa gyud makadawat sa Holy Spirit labi na sa akong tema ganina wa gyud gitouch mga kaigsunan so I'm sad and diha dapita nga wa gyud gitouch niya nagsalig siya sa mga libro nga ang kanang libro depende ra gyud na gisa gaingon pero di mao ang giingon na to kan trail of blood niingon ang trail of blood
gigikanan niya, wa niya, kinsa din niya tuon tanan kay amo ako no. Pero dili na, klaro kayo. Anyway, kaning gisulti na to ron, pwede ni makita review. So makita ninyong review ani kung kinsa tatulsi, sulti na mo tinuod. Kanya ako premise nakadawat ang mga Baptist pastors of Holy Spirit, therefore na authority according niya, mo na ayo gid angkon basta di ba ay angkon. Angkon man siya nga tinuod jud daw nga makadawat ang Holy Spirit. So therefore na ay authority. Pero kung ang inyong apostolic succession dili may mo pabor na kay sayo pa na ako pa na pamatudan ron. So ayaw mo guli kay excited ko gugpon na ko ng inyong isaligan nga naa ko'y authority nga wa gyud taon bisan gamay. Kanya by the way, kana inyong giingon ni Polycarp, i-claim lang na ninyo santos. Wala na ko na printer pero basahan ninyo bisag kamo niya pag search karon Polycarp dinhi Roman Catholic Church i-claim ninyo nga santos. Salamat, Brad Ray, Pastor Rian Fuentes, for your rebuttal. And ladies and gentlemen, the first round of the debate is hereby closed. Time 7:16 in evening. O karon atong pagabuksan ang second round. Father, ready? Pastor, ready? Okay. So sa second round of the debate, mao pamatudan ngang mga pare sa simbahang Katoliko mo'y dunay otoridad pinasikat sa mga apostoles, apostolic succession. O kini pamatudan sa napulog 5 ka minutos nga pagpabaro ni Reverend Father Darwin Gitgano. Salamat kayo Mr. Moderator o sa katawhan nga nagsakripisyo uban nato karon. Usa lang ka teksto to gamiton, Mateo 16:18-19, ikaw si Pedro ibabaw nining bato, tukuron ko ang akong iglesia. Bisan nagagaan sa imperno dili makapukan niini, igahatag ko kanimo mga yawi sa gingarian sa langit. Ang imong itugot diri Pedro sa langit, sa yuta itugot ko sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta Pedro, idili ko usab sa langit. Si San Pedro may nakadawat ng maong otorita. Personal jud yang nadawat. Karon pangutana, ikaw Father Darwin, duna ba kay koneksyon sa mga apostoles? Duna. Ngano man ang paagi di ay sa pag-transmit sa authority sa mga apostoles na nasa 1 Timoteo 4:4 pinaagi sa pagpandong sa mga kamot. Yang Father Darwin, kinsa may nagpandong sa imong mga kamot? Si Bishop Leonardo Medroso. Kinsa man po'y nag-appoint ni Bishop Medroso? Si Pope John Paul II. Kinsa man na si Pope John Paul II? Bishop of Rome. Successor of Peter. Karon, ni atay document, bunga raman na sunahuna ni Father Darwin. O ang akong pinangga, wa dyan siya kakutlo o standard reference. Ngano man, pang-pamphlet ra ng ilaha. So karon, arita sa standard reference. Saint Peter is called the first pope by the Roman Catholics. Babasa niyo na to sa World Book Encyclopedia. Dili ordinaryo mga igsuon. O na nga, ipakita din ako World Book ang tibuok kalibutan ni respeto ni ini. Siya may unang Bishop of Rome. O karon, kay si Saint John Paul II man sa itong document ko, itong mga list of popes. So, karon, kini si John Paul II konektado ba ni sa kutay sa mga apostoles? Okay, niya magkaigsunan, no? Kini ato, doon na dyan tayo pictorial evidence. Doon na dyan yung mga dagway. Nagpaabot po ko ganaa siya, pero makita ninyo ang kabugat sa argumento sa simbang Katoliko. Kaya kining ato, doon na tayo ebidensya. Okay? Niya, ang una na to, kisay nag-appoint ni Bishop Medroso? Saint John Paul II. Ika 264 nga Santo Papa. Ang gisundan ni Saint John Paul II, si John Paul I. Okay? Ako na ning i-discuss. Kaya wag man sila ani.
historical ang akong presentation ninyo. So biblical, ipili kasi unang gigagyawe si Pedro. Gitawag siya Bishop of mao na ang atong Santo Papa, dili jud mo biya sa Roma. Kinakadto ko sa Roma, kining St. Peter's, unang gitawag siya St. Peter's Basilica. Yan naman kining altar na pa din ay katakom, na nay kining langog o ubos sa altar sa St. Peter's Basilica, tua na lubong ang atong unang Santo Papa hangtod karon. Kay kung baptist pa ang nagtindog dito sa Bishop of Rome, therefore sakto ang iyang claim. Pero claim ra man na ug wa na matakdo sa realidad. Karon sunod ang Santo Papa nga sunod ni John Paul the First, John Paul the Sixth. Sunod niya John the 23rd. Ako lang ning basahon na. Pasensya na mo kay document mo ning ato. Di ba ni bunga sa akong personal opinion. Ika 267 na Papa si Pope Leo. Kaya nga naman, unsa may giingon sa Bible? Atong basahon ang balaang kasulatan sa Hebrew 3:7. Biblia ni sa itong mga igsuon. Hebrew 3:7, hinumdumi ang inyong mga pangulo. Sila nga nagsulti kaninyo sa pulong sa Dios. Unsa iyang advice na to? Hinumduman nato nga itong mga pangulo. Wala nga kung pangutan na si Pastor Inting. Pastor Inting naman. Pastor Rian. Kinsa man sa mga pastor sa Bible Baptist Church sa first century, wa siya na mention. Wa na numduman. Pero kita, kumangutan na siya na adere tanan. Ang mga documents sa itong mga Santo Papa, sangko kini. Pakita na to sa monitor, no? Si San Pedro ang unang Santo Papa na to, Bishop of Rome. Kini, na mga dagway, lain ang dagway, lain ang tuig. Pero nagkahiusa kita na way pagkabugto nga koneksyon. O gani, giprove na sa mga igsuon na to nga dili Katoliko. Ako lang ipakita ninyo ha. Ang mga igsuon na to nga ministro sa Iglesia ni Cristo. Atong basahon, ang ilang Pasugo magazine, Pasugo 1965 page 41. Ang sa may ilang giingon, so we don't question the claim of the Catholic apologists that the Catholic Church alone, unsa to? That the Catholic Church alone could trace back its origin to the apostles. Atong pakpakan ang mga iglesia ni Cristo. Dili na ako ni coincide sila sa history. Usa ni libro sa pastor ug ato sang basahon sa Bible Baptist, niingon ang mga Baptist. First we know, page 189, 1 Peter Free to Hope, Andrew Whitman. So ang pastor ingon, first we know from the writings of the Christian authors, Tertullian 203 AD, and Eusebius. So mga historical person ni sila. Dili basta-basta ang i-quote. I-quote ni sa ilang amigo nga Bible Baptist. Aning Baptist scholars. That Peter, Apostle Peter was based in Rome. At the time his letter was written in 62 to 64. So, ipamatuod nila kasi San Pedro dahil ka first little Peter isuwat na dito sa Roma. Okay? Dugang nga document sa atong mga pinangga kay nako nga Iglesia ni Cristo. Pasugo magazine, September, page 31 by Inocencio Santiago. Tagalog man itong basang Tagalog. Hindi kami tutol na ang Iglesia Katolika ang sumusunod sa unang Iglesia ni Cristo. Hindi rin kami tutol na ang Papa at ang mga obispo nila ay kasunod ng mga apostol. Pakpak! So, ang laing tinuhuan na
ang nibabatuod nga naman dili kita makahimo sa pagkibatok sa kamaturan kun dili sa pakigdapig sa kamaturan. Amen. Wala dili kay lisod nako. Mangutanan ni siya nako ron. Yaman ni gamitong Efeso 4:11. Kay ba mo ang Efeso 4:11, pastor man na, di man na pare. Arita sa document mga kaigsunan. Kanang maong mga pastor, ang una ay wa may pastor sa protestante dito. Pastor ni nga sako sa simbahan nga tinuod. Okay? Kay giangkon man sa ilang Trail of Blood nga 1523 lang sila dito sa Switzerland. Kay ba mo ang una ding obispo dito si Timoteo, no? Nya sunod ni Timoteo, Saint Timothy. Karon ang adlaw nga gisaulog sa tibuok simbahan ang fiesta ni San Timoteo o San Titos. Kung kauban sila nga nung man sila magfiesta. Karong adlaw ang kapistahan ni San Timoteo nga gisulatan sa Church of Efeso. Kung iyan ang tutlon, namin mabasa diri sa Efeso 4:11, pastor na nga kauban sa simbang Katoliko. Kaya dito ko sa Amerika, ang pare dito tawgon mo rin pastor. Ko, padal, pastor na lagi ka din. Ngibalin ka like tinuan, maunay among tawag. Kay kami diri sa Amerika, ang pare tawag pastor. Pero di tanang pare, pastor. Dili tanang pastor, pare. No? Nagkaroon, kinsa may sumusunod, kung ilan man basahon ng Efeso 4:11, uy, pastor man lagi diri father. Ang nagsuwat anak, kinsa may nagsuwat anang Efeso? Si San Pablo. Sa Roma 15:16, nag-alagad ako isip pari sa Dios. No? Wala ang pastor, pari. Pero di tanang pari, dili tanang pastor, pari. No. So muna mga kaigsunan ko, ligon ka itong document. Historical books, biblical foundation, mumutanan na siya. Father, kinsa may personal nga pari sa simbang Katoliko nga nakakonek katong Pedro, kinang personalan si Pedro mismo. Kay Pinadayag kapitulo 1 versikulo 5 miingon atong basahon. Pinadayag 1:6 atong basahon mga kaigsunan. 1:6 una. Og nahimo kanato si San Juan ha? Og naghimo kanato Pinadayag 1:6, og naghimo kanato nga usa ka gingharian sa mga pari ngadto sa iyang Dios ug Amahan. Iya ang himaya ug ang pagkagahom hangtod sa kahangturan. So ang pagkapari nila hangtod sa kahangturan. Mingon ang puli. Na ang Hebro City 24. Nga wa itugyan ni Kristo yung pagkapari sa lain. Unsay pasabot din ng wa itugyan ni Kristo ang pagkapari sa lain kay way kamatayon si Kristo. So mo nimo pagpuli nga wa man si kamatayon. Nganong kanang mga apostoles ilang pagkapari dili replace to the priesthood of Jesus. It is a participation to the priesthood of Jesus. Dili replacement. Okay? Sa Buhat kapitulo 20-28, bantayi ang inyong kaugalingon ug ang tibuok turil. Diin gipa hiluna kamo sa Espiritu Santo nga mga obispo. Unyang problema ani kay wa may obispo, pero ningon mo pud siya nga ang obispo kuno og pastor usara na. Therefore, ako nang tawgon sa pastorian karon Bishop Rian Fuentes. Sana all. Okay, padayon na to. Nagkatubang na jud kog obispo. Nga nagdibate sa tibuok kasaysayan. Karon pa siya natawag og obispo. Bishop Rian Fuentes. Okay, asa mo dos Bishop Inding? Mabalik. O si Bishop Princess Dali. O si Bishop Darwin Butlay. Nag-obispo na mga tawahan, ano? Tuwaso na to. Aron magbando sa simbahan sa Diyos. Nga iyang gipalit sa iyang kaugalingong dugo. Sayod ako nga sunod sa akong paggikan, sudlon kamog mga lubo, mamihag ug dili magpasaylo sa turin. So mo ning dunay mga ni tuyhaw nga mga dili katoliko, mga irihis, mga kaigsunan. Nagkaroon ningon mo na siya, o si Tito baya obispo man kato ninyo. Nganong ninyo man?
Dili ni kamo. Kung di na kamo nga nagpiesta man mi niya karon. Tanawa ninyo, i-search ninyo karon. Pista karon ni Saint Timothy and Saint Titus. Sa Tito 1:5, Tito pag-ordain og mga pari diha. Therefore, kinsay nagpista karong adlaw jud, i-search ninyo. Kinsay santos na ron? Si Saint Titus o si Saint Timothy. Okay? Mingon siya, Father, nga anong minyo man ninyong obispo diri? Unya, ang mga obispo ninyo di naman minyo. Tungod kay, o sa may theological reason yan ang ilang pagtawag na uwahina. Ang ilang civil status na una. Yan, babiyaan nila ilang asawa nga nawahi man ang ilang tawag. Amen? Unya, kay doon na may authority ang simbahan. Unsay giingon sa unang Bishop of Rome, si San Pedro, ang imong itugot din ni Pedro sa yuta. Supay, ang imong itugot din ni Pedro sa yuta. Ang imong idili din sa yuta. Usa kumingon ang simbahan. Yang mga kaparian o mga obispo dili na minyoon. Gitugot na ni Kristo dito sa langit. Kinsa man si Padre Darwin mo question niya na nga si Pedro may nakadawat ng authority. Kung si Kristo yang isunod sa daghang mga protestante niingon, Pedro ang imong itugot ko sa langit, ang imong idilik ko sa langit. Therefore kay do na may balaod ang simbahan. Dili mo sumpa ang atong Ginoo na. Ang musumpa si Bishop Rian Fuentes. Kinahanglan na iyang pagsupak, pinasukat sa balang kasulatan. Nga sila nakadawat og Yahweh. Unsaon man nga si John Smith mo nakadawat og Yahweh. Kay nagbunyag-bunyag na siyang kaugalingon. O kang ilang mga dokumento makaigsunan, wa magkasibo. Daily consistent. Mo na makaigsunan sa atong pagbabarog dinhi si Father Darwin, do na by apostolic connection, do na. Kinsay nag-ordina ni Father Darwin? Si Bishop Medroso. Kinsay nag-appoint ni Bishop Medroso? Si Saint John Paul II, Bishop of Rome. Kinsa man si Saint John Paul II, successor of Saint Peter. Therefore, mga kiksunan, akong napamatudan, ya ang tanang mga pari sa simbahang Katoliko kay konektado sa obispo, kay ang mag-appoint, wa pa tayo obispo karon. Ang mag-appoint ana ang Santo Papa. Therefore, konektado ta. Time. Apostles. Salamat, Father Darwin Gitgano, for your constructive speech, affirmative speaker on this proposition. Pamatudan na ang mga pare sa simahang Katoliko maoy adunay otoridad pinasikat sa mga apostoles con apostolic succession. 10 minutes interpellation. Sa kagamay mo cellphone. Let's give the floor Pastor Rian Fuentes. Yan na lang, ini presentation. Unang pangutana, Padre. Kung pananglitan, Padre, ang Biblia, kung ang referensya nagkontra, kinsa imong tunguan according to CCC, Catechism of the Catholic Church. Ang kisay akong tuhuan ang magisteryo. So, pangutan na. Okay. Ang akong pangutana, kung ang referensya o ang Biblia nagkasumpaki, kaning referensya Biblia nagkasumpaki, asa ani imong tuhuan? Biblia, referensya. Natubag na ang magisteryo. Meaning to say, ang simbahan, so dili Biblia. Ang simbahan. Okay. Kaya ang mo interpret sa simbahan, ang sa Biblia, ang simbahan. Dili ang matag usa ka pari. Kaya kita doon naman tayo magisterium, sila wa man, iya man. O ito na nagkasumpaki mo. Yan ingon ka nga, na ang may apostolic connection, ang Bible scholar ninyo, wala. Una nga, niining kagabion karon na pruibahan na to ang unity sa simbahan. Kaya mismo gani ako pare, di ko mag-iya-iyag akong interpretan. Mingon dyan ko, sa gisulti sa simbahan, akong sundon. 1 Timoteo Kapitulo 3, versikulo 15, ganong sundon akong simbahan. Siya ang haligi o sukahanan sa kamaturan. Dili si Brother Darwin. Okay. Karon ang imong gigamit world book kana world book. Yes. Kanang list of books unya na ko kay mga picture ganina. Yes. Kabalo baka kinsay ga lista ana kinsay ga himo kabalo ka wa. Okay.
Ang simbahan mismo, kaya diha naman siya panahon sa wapa mo. Nga magkamoy mo lista-lista. O niya, historical person naman ni sila. Dili ni gama-gama. Mauna nga, kaya doon na may mga tuig. Kaya nga ang magkamoy may mulista. Nga, wak pa man mo. Hebrew 3:17. Laro kayo, hinumdumi inyong mga pangulo. Ikaw wak ka hinumdum. Unang problema na ni mo ron, kaya kami nakahinumdum. Amen? Sunod pangutana. So, ingon ka ganina sa presentation nimo nga gikan ka sa bishop, no, na kay bishop nga nag-ordain o naglay hands. Kunya si John Paul II gikan to dito ang bishop nga ordain nimo. Imo gigamit ang 1 Timothy chapter 3 nga pamatuod diha na about sa bishop and also in 15 karong bago lang. Akong pamutanan nimo padre, kanang pulong kay sa 1 Timothy chapter 3 verse number 2, ingon diha, a bishop then must be blameless, the husband of one wife. Pamutanan ako nimo, unsay kahulugan na ng must? MUST. Unsay kahulugan na ng must? Okay, salamat. Now, kung minyo na ka, amas. Kinahanglan imong tumanon. Ispo, di nga magbiyaan mo imong asawa. Unang amas. Kinahanglan jud ga imong at timanon, unang amas. Kinahanglan, di biyaan. Kaya nga naman, nauna lagi. Natubag na nato na. Muna nga natubag na nato ni. Muna jud lain pagkutana no. So muna nga ako, kinahanglan jud imong biyaan nga iya man ang anak. Iya po ng asawa. Mingon din siya. Oh, inata. Friend na lang ta. Iya ko ng anak. Unang di na siya maayong obispo, kung iyang biyaan niyang anak. Mo lagi na. Kung naminaw ka, ang imong itugot ni Pedro sa yuta, itugot ko sa langit. So di na ni mo magamit karon kay wa pa nang balauda sa panahon ni Timoteo. Sunod pangutan. Okay. So, gitugot sa yuta, gitugot sa langit, kanya imong gigamit sa Apostol Pedro. Yes. Asa nga verse kasi Apostol Pedro niingon nga dili magminyo ang mga bishop. Salamat. Wa tay mabasa ana litra por litra. Kay ang authority ni Pedro panahon lang sang iyang panahon. Nya namatay mas Pedro. Mo nang nipili siyang Sanlinos. Nya human ni Sanlinos sulod ng mga Santo Pampa sa Council of Elvira. Dito na 3rd century na nagsugod ang vow of celibacy. So di na nimo gamiton sa 1st, 2nd, 2nd century kay ang pagbalaod na sa simbahan sa 3rd century. Ang mismo nga Santo Pampa nga successor ni Peter mauna ang nakadawat sa Yahweh. Mo na nga kay kung mawa si Pedro kisa na may musunod. Mo nang nag-ordain sila og mga obispo. Kay di man, mingon niya ni siya. O niya, nganong di man nipuli si John. Si Linus may nipuli ni Pedro. Doon kay ang apostoles di na mapulihan. Yanong di mapulihan ang apostoles, doon na yung qualification. Una, nakasaksi sa tibok kinabuhi ni Kristo. Ikaduha, nakasaksi sa pagkabanhaw ni Kristo. Sa 2nd century, what naka-witness? What ay apostoles? Si Apostol Pedro sa inyong claim nga unang bishop and Santo Papa sa Rome. Unya siya, gipili siya ni Jesus Christ mismo. Kay pangutana, kay kana si Linus, mamay sunod ni Peter, no, sa inyo ha? Kana si Linus, kay mamay kuno sunod, unya 1st century man na. Doon na ba kayo mabasa nga si Pedro, Apostol Pedro, iyang gi-appoint si Linus nga mo musunod niya. Okay, doon na kayo mabasa o wala, dahil kung doon na, pakiside sa verse. Okay, salamat. Ang ni what ay mabasa sa Biblia na kay na naman na sa history, no? So kung ang Biblia og referensya bitaw ta, no? So karon arita sa document niya si Linus tinun-an din ni San Pedro di ani sa ganit sa ha i-off sa block kaya itong i-double check ang document. So about the Linus, na din is Biblia si Linus. Okay, timekeeper, relax the time for purposes of research and clarification. So,
Niya din sa 2 Timothy chapter 4 verse 21. Do your best to come before winter. Eubulus send greetings to you, and Pseudo, Pudens, and Linus, and Claudia, and all the brethren. Apil siya sa dimension biblical. No, na-mention siya biblically. Tulo naman, duha ni sila na-mention si Clement, sunod ni Linus. Biblical personality ni sila. Ang sunod ni Pedro si Linus, ang sunod ni Linus si Clemente. So, nana sa 2 Timothy chapter 4 verse 21. So, biblical connected kining disunod ni San Pedro. Ano man, di man pwede ilisan si Pedro ang apostoles. Kaya ang apostoles, dili man napulihan. Kaya kung mapuli ang mga apostoles, ang iyang office may napulihan. Dili ang pagka-apostleship. Di mapulihan ang pagka-apostoles. Okay na? Okay, next question. According to Britannica, Padre, ato na lang sa sundan sa to kay ang Clement, sunod lang si Linus na to, no? Yeah, okay, verse nabasa. So, si Adile ba? Ang ako pangutan, ang imong to pa ganina, wala, letra por letra, kay ako mong pangutan akong gi-appoint ba? Verse nga gi-appoint si Linus ni Peter. No, karon pangutan na, si Linus ni appoint si Linus kay first century Linus, ni-appoint siya ni Clement kay siya may sunod. Doon na ba kayo mabasa nga si Linus ni-appoint ni Clement from the Bible nga mo imo sunod niya? Doon na wala. Verse Bible. Ang tubag, nabasa nato nga naa si Linus o si Clement sa Bible. Ang pag-ording nila na ani sa patristic sources, si St. Ignatius of Lyons against heresies, book 3, chapter 3, section 3, page 41. The blessed apostles, having founded and built up the Church of Rome, committed into the hands of Linus the office of the bishop of Rome. So, kanus ani? First century. So, natay document si Saint Irenaeus. Ito pa makonekta. Dili lang ni ako. Dugang pa. Si usa ka historian. Yan dili ni Katoliko, Eusebius of Caesarea, Ecclesiastical History, Book 3, Chapter 2, Section 1. After the martyrdom of Paul and Peter, Linus was the first to receive the episcopate of the Church of Rome. Page 137. So doon na tayo document. Kay Bible og reference man ta. So di ta magkapos, di man na historical nga account ang Bible. So makita na to, nga doon na tayo document. So sa 2 Timothy chapter 4 verse 1, i-mention si Linus. Biblical siya nga person. Okay. So, ingon ka ganina nga imong pamatuod historical. Okay, ingon ka na historical. Ingon na Britannica dire Padre. Timothy? 2 Timothy mo? Kana. Okay, Padre, Britannica, mo ni pinaka early English encyclopedia. Nagingon dire sa early papacy. Ingon dire nga, apart from the allusion to Rome in the first letter of Peter, there is no historical evidence that Saint Peter was Rome's first bishop. Karon pangutan na. Tinuod ni o dili kaning reference? Dili na tinuod kay daghan mo kay reference siya nagpamatuod nga Bishop of Rome. O gani ang Iglesia ni Cristo nagpamatuod pa konektado tas mga apostoles. Mo na nga unsa may document mo na unsa man nga encyclopedia atong i-double check lang Britannica. Bando. Okay, search lang. Ang term papasi dili na makonek historically ang term papasi. Pero ang Bishop of Rome, ningon diha Bishop of Rome? Yes. He is not Bishop of Rome? Yes. Natong basama. Sige. Ato i-document ha. Ito sa iyo. Yun. Okay. Unsa man imong source ni? Britannica po. Britannica? Down ko na. Apart from the allusion to Rome in the first letter of Peter, there is no historical evidence that Peter was Rome's first bishop.
or that he was martyred in Rome. According to tradition, he was crucified upside down during a persecution of the Christian in the mid-60s. Circa. By the end of the 1st century, however, his presence in the imperial capital was recognized by Christian leaders, and the city was accorded a place of honor, perhaps because of its claim to the graves of both St. Peter's and Paul. In 1939 was where believed to Peter's bones were found under the altar of basilica dedicated to him. And in 1965, Pope Paul VI confirmed them as such. Rome's primacy was also fostered by its many martyrs, its defense of orthodoxy, and status as a capital of Roman Empire. By the end of the 2nd century, Rome's status was further bolstered by the Petrine theology, which claimed that Jesus Christ has designated Peter to be his representative on earth and the leader of the church, and that this ministry was passed on Peter's successors as representative on earth and the leader of the church, that this ministry as Bishop of Rome. Peter received this authority according to the theory. Jesus referred to his as the rock of the church and said, I will give you the keys of the kingdom of heaven. Bishop, the Roman possession of honor was challenged in the middle of the 3rd century. So, diatas Britannica nga document. Okay. Aray putas laing Britannica ato nang napoy Britannica diri bro. Saint Peter the Apostle died. Angkol man silang document kanina, no? Apostle died 64 circa. Rome was a disciple of Jesus Christ, recognized in the early Christian church as the leader of the 12 disciples, and by the Roman Catholic Church as the first of its unbroken succession of popes. Naman dali. Ano tas early papacy? The early papacy refers to the period of leadership of the bishops of Rome from apostolic era, traditionally beginning with Saint Peter. Gusto mo na yung reference na? Uli ka man diri po, no? Napon diri, oh. Napon ko ilain. Pila na kayo sa encyclopedia mo. Ano ito sa laing encyclopedia? Young Student Encyclopedia, Volume 17, page 2024. Catholic believe that their religion was founded by Jesus Christ. The Apostle Peter moved to Rome about 60 AD and there became the first bishop of Rome. So, naman diri sa among gidahadyon, ninunta madani mong Britannica, pwede magud maedit. Pwede maedit. So, niya diri maedit. Early papacy binutay. Sunod pang tanan. Anita usa. Lain po na. Encyclopedia Britannica Volume 5. Ingon na po diri. Sige ingon diri. Papacy and Empire Volume 5. Conflict if popes, ingon diri, if popes Leo I and Gregory I may be styled the architects of the medieval papacy, Popes Gregory VII and Innocent III should be called its master builder. So, pangutanan ako nimo. Kaning Encyclopedia Britannica, Britannica Volume 5, this is na 1768 nga page 694. Ikong ginanako tanan. Kinsa man ang author aning papacy according to this reference, si Peter, si Jesus Christ, o si Popes Leo and Gregory I. Objection, Mr. Director. Tawag timas papasi. Ito tima, doon na by apostolic connection. So, irrelevant na ning iyang question. Ang akong tubag mo ni, nga, di ay mga daghang document diri, usara to, pwede mo guna ma-edit na diha. Hindi yun ni ma-edit. Kaya libro man eh. Di ay din yun, the Roman Catholic Church named the Apostle Peter as founder of the church in Rome and the first Pope. Una yun siyang Santo Papa. Una nga, naghisgot naman siya o papasi. Ang atong, kuha na nga, Bishop of Rome ba si
Peter. Kay makunig si John Paul II, niya Bishop of Roman. Therefore, konektado jud ang mga pari sa simbang Katoliko. Atong pakpakan ng simbang Katoliko. Sunod pangutana. Okay, pila. Last question na. Last question. Okay. Last question. Akong pangutana ganina padre kay ang mga bishop man o bilang kauna gyud nga Santo Papa. Akong pangutana ganina ka sa 1 Timothy chapter 3 and even in Titus chapter 1 gibalik-balik ni Paul. Kani ba siya qualification ba ni sa usa ka obispo o dili qualification? Ang tubag, pag itubag na rin ako, ibalik na mo diya. Wala gina ang civil status niya na una sa iyang pagtawag. Di qualification ba o dili? O dito. Ang tubag, dili kay si San Pedro di Balminyo. 1 Corinto City 34 nga mas maayo. Baptist di ay nga reference. Oh, naa. Baptist nga reference. Gusto ng tikiam. Ano aday na? Theology, mayroon dyan inyong gibutang dito, bro. Kay Baptist Theology Seminary dito dito kinikan. So na ay picture. Picture ninyo. Wala nga, pwede ma-edit. Salamat, panguta. Salamat, Pastor Yan. Thank you so much, Father Darwin Gitgano. Nasakpan saya For your telinga answers and humans interpolations. Salamat, audience. Are you ready, audience? Okay. Are you ready for the constructive speech of the negative side? Okay. So ato na karong ihatag. Okay? So, bisan og doon natin mga remarks, please behave, no? Ato gihapon nga katigbabaw ang alaong na pagrespeto. And we wish to appreciate Pastor Rian Fuentes sa iyang halaong na pagsakripisyo gikan gyud sa San Carlos City, no? Nani gamay siyang problema sa iyang gamay nga kabugnaw, no? Pero iyang gilabang ang mga balod sa kapalaran para lamang pagatubang sa kamaturan. And so, ato nang ihatag ang 15 ka minuto nga pagbuhagay sa mga katarungan o paglumpak sa mga bantayog sa kamaturan nga gipabarog ni Father Darwin Gitgano. Constructive speech for the negative side. 15 minutes, Pastor Rian Fuentes. Okay. Baptist ko no. Ayun di ako, Baptist Theological College, gitam na kay siya tagiya. Pero unsa ang volume 9, volume 10, New Catholic Encyclopedia na nasakpan. Baptist Theological College ang tag-iyas libro mo nang itatakan. Pero ang reference o singalan, New Catholic Encyclopedia. Ano mo sayon? Karon ate tanaw na, ingon siya nga, pwede ba edit? Di man ko mang-edit kaya di man ko mangilat. Ate tanaw na, live research. Ay, sagsapa diya kay mag-present sa ta. Ayaw lang pagkuhan kay. We request Brad, keep distance from the stage. Well, ayaw ba? Okay. Ayaw mo pagkuhan sa Relax. relax. Remember, Sige, this is a professional debate. Let's feel ourselves a professional audience. Please pay respect. Do not palihog. We have to respect our debaters. Salamat, Brad. Okay, so proceed for the 15 minutes.
sulti mo ko. Audience ha, paminawan sa ta. Sige ba? Okay, now, live search niyo, di lagi ko mangilan. Basta baptist gani inyong kontra, ganahan kami kan matuoran. Kaya wala ko nagugma sa baptist, nagugma ko sa matuoran. Sakto itong gikot, ganun na padre nga, we cannot go against the truth, but for the truth. Live search. Oh, live search now. Paano ko ito, mangidit ta? Oh, papasi. Ardos papasi. Oh, encyclopedia na, online na. Oh, diha ta. Ardos ubos. I-screenshot na kay dili. Lago tayo time nini. Lago tayo time atong gikuan. Oh, kagaro na. Apart from the allusion to Rome in the first letter of Peter, there is no historical evidence. Ngayon ko mo historical. Kung siya mag-ingon niya, walay historical evidence. St. Peter was Rome's first bishop. Of that, he was martyred in Rome. Narabay mangangkol. Sa abo gilubong, sa Pusapindog. Yun sa pagkaibaon ninyo. Ang tanawon ta mo, yun sa ninyo pagkaibalo. Ingon rin ang Bible, ingon rin reference. Tanawang reference din. Di adto ko noong 1939, gibasa niya Padre, 1939, what were believed to be Peter's bones, gituhuan nga bukog ni Apostol Pedro. Pambihira. 1939, first century na, piting nataan na. Ingon siya, bukog ni San Pedro, kisa kaingon mo. Ya pag-abot sa 1965, si Pope Paul VI, i-confirm po niya, tinuod, bukog na. Kasi pasabot na, naitag, ang Pedro kong bukog. Binuang na, diha lang nagikan, ingon nga, gilubong ay. Angkon ra na ninyo, ingon ang Britannica, di ko mag-edit o kuan kadang reference kay pangilat na, di ko ingana. Pero nato tanawon, ako lagi nang bungkagon ninyo ang claim kay kanang inyong claim. Tama na nas claim, di na kapamatuon ako. Ingon ang Bible diri, reference ta. Una, tanawa katong imong giingon nga hinimo list of popes, hinimo to sa Anuario Pontificio. Roman Curia ang author ana, sila ra po'y lista. Lang laong sa mana na. Ang amog kami mo lista, mo reklamo ka, history na mo, nya kami mo lista, okay ra. Dili na history. Imo ng istorya, his story. Kaya yun ang according to, tanawa, basahon na itong mayo. The Anuario Pontificio does not identify popes by consecutive number, having stated that at the times, the legitimate succession between multiple claimants was impossible to determine. Kabalo mo ana, oy mga safety. Na ay panahon nga daghang pope, na iduha, na itulo, na upat, ingon ang Anuario Pontificio, di natin ibutangan og legal numbers kay imposible na to ma-determine kung kinsay real successor. Hagba automatic ang inyong pamatuod. Mo na inyong pamatuod. Kanya may unta pulog na I claim kay pareha matanggal claim sa history books. Pamatuod unta nato sa Bible. Kanya karon kay mo adto sa Bible di man sad gyapon ka pamatuod. Okay. Okay. Kanya lang. Okay. Naay gamay ko. Okay. Now kaning Encyclopedia Britannica mga kaigsunan, page 694. Naanay ko ayun diha si Pope Leo lagi si Gregory I mao na style architects anang medieval papacy. Kaya nga naman, unsa may ganing papasi mga kaigsunan? Pope Gregory I, siya mo'y nag-lay of foundation for the Roman Catholicism of the Middle Ages. So, gano'n. Ato tanawon sa New Catholic Encyclopedia, unsa giingon sa New kay religion na Arita sa pika sa ngita pa ko Alright. Dirita sa church Arita magbasi. Okay, basihan na to ni. Kaya ingon ang Bible diri, una arita sa Bible. Kaya ang Bible nag-ingon mga higala kay igsunan na kung bishop gani ka, okay? Kung tinuod kang bishop, ingon diha elders of bishop. Okay, elders of bishop interchangeable na usa ra gud na ka text Titus 1:5-7. Ingon diha ang ordained elders in every city.
Unsa may qualification? If any be blameless, qualification ni mo itong pangutanan niya. Dili kay sa to, minyo naman biyaan. Nya ingon ba siya di kuno minyo si Peter, ingon ba ang Bible, nagiayon ni Jesus Christ ang iyang ungagan. Wala kagingon. O sige, atong balikan, sorry. O wala. O akong asayo kung wala siyang ingon. Pero si Peter minyo. Okay? Kaya naman siya ugangan. Aman ito nga na mother-in-law. Pero ingon rin, if any be blameless, padre, kani siya, gipili ni Paul si Timothy, giingnan siya, gi-appoint ka nga mag-ordain kag elders, doon ay kwalifikasyon. Unsay kwalifikasyon? If any be blameless, the husband of one wife. Muna tinuod nga kwalifikasyon sa bishop. Kung wala kay wife, mga higala kay igsunan, di ka mahimong bishop. Nga naman? O si Peter lang daan minyo lagot. O inyong gi-claim nga Peter minyo nya kamo dili. O karon halita sa usa ka pamatuod sa Bible sa Timothy. Nato dito, Timothy gihapon. Ang first Timothy maoro ko gihapon, mas ako ipangudanas padre. Padre kana bitong mas. Unsa may meaning anang mas? Kay mas man na dili na siya optional padre. Ang mas padre, mas is a must, necessary na, dili na siya optional. A bishop must be blameless, the husband of one wife. Ingon ang Bible, First Timothy. This is a true saying, if a man desire. So, kung ang tao nag-desire siya nga mahimo siyang obispo, doon ay kwalifikasyon. Ang say qualification, a bishop then must be blameless, the husband of one wife. Mas na. Kaya nga naman kinahanglan man nga na ay asawa. Kaya ingon ang verse number 5, for if a man know not how to rule his own house, how shall he take care of the church of God? Kada kung laparo anak mga kaigsunan, kung di na ay tao nga dili kabalo mo dumala sa iyang kaugalingong pamilamalay, iyang asawa, mga anak, usaon man niya pag-atiman sa iglesia sa Dios. Usaon man na Bible ug reference dili man mo takdo. Dili mo takdo. Ako kung reference ko, tabla-tabla kita diha kay parehang tang claim reference. Pero amo kong claim sa reference sukat sa Bible, wa gid niya kita sige angkon pa niya nga ang tinud na authority dunay Holy Spirit. So karon mga kaigsunan, higala pagtan-aw nato dinhi. Ato na punta sa pilay oras Brad Galoy. Wow, 7 minutes. Okay pa kayo nga. Nindot ka. Alright. Dinito sa files ta. Arita sa ang papasilang gihapon. Kaya ato pa matulaan mga igala nga si Peter dili na unang santo papa lagi. Okay. Kani ba to? Ako pa matulaan ninyo. Here. Santo Papa sa Papasi. Okay. Papasi, ayan. Okay ha. Anak siya. Ingon siya sa history ha. History ni. Opinion ko daw. The Encyclopedia Americana. Manay akong idadya. International edition sa Papasi, tanawa ko sa gingon. Foundations to Gregory I. The Anuario Pontificio gihapon. Mao na siya official Vatican yearbook. Mo na ba bisag 15 butang niyo diha tuhuan ninyo. Pero kami dili kinahanglan may ebidensya. List sila kunay galista Saint Peter as the first pope. Pero unsa giingon? The New Testament is silent about Peter's presence in Rome. The tradition that links the Prince of the Apostles, quote-unquote, with the Roman began later and is based on literary and archaeological evidence. O sa may literary, kanang mga claim nga gisulat. O sa manang archaeological, katong bukog. Ingog ang Pedro kung itong bukog, 1939 niya, namatay na first century. Ang paita, kisa may muto o yung tao na naway. Ay nga naong na tapagpatuo. Mga kaigsunan, nagala, dili gina siya pwede nga imutuhuan kung mahuna. Basta may ebidensya rin. Now, arita sa
Okay. Arita sa naagya ko'y gigamit ni Brad Paul sa among debate nga daraw kaniyo branches of Christianity tanawa kung sino nakasulat. The Roman Catholic Church ko no original pero tanawa kung sino nakasulat. Claim. Claim to be the descendants of Saint Peter. Claim na kay mostly sa kasulat ani manggod wa ni sila kabalog kung sinita po dito mo nang gibutang nila claim o sige yung kanina there is no historical evidence. Now regarding sa papacy na ay pinakaunang nga pope anak mga igala kay sunan ang pinakaunang pope according to history. Okay napay oras pila oras live search na kay nindot natin tanawa ha live search etymology sa Pope. Tanawa ha? Etymology sa Pope. Ato tanawon ang Wikipedia online. Ano man? Objection man. Objection, Mr. Moderator, ang atong i-prove nga wa may connection. Nagpamatuod naman ka nga wa ang papasi diya sa Bible lahi man ang papasi o apostolic connection. Unang ang iyo Mr. Moderator na balik ta sa tema kay perting layuan na jud nagisgot na siya minyo nga obispo. Yang ano man minyo nga obispo di mi makonek, perti man konek ka. Ing na nga disconnect me. Ano lang? Ikuan ang referensya nimo nga wa may makonek. Kay na ba? Ing na to nga katong piki tong mga picture gipakita ni Father Darwin dito tinuod bunga to sunahuna Father Darwin. Ano ba? Ya pag kita og reference. Usa ra man imong referensya? Ya Britannica ra man. Kini nga ako pero kana. Okay, counter objection ko moderator. Akong ipamatud-an moderator nga si Peter di na unang pope. Kay mao man pinakauna. Ano may mag counter objection? Pasag dahil niya itong presentation kay ingon pa sa rules na to. Why object kayo sa first presentation? Okay, so for purposes of balancing between the true truth, ang genuine nga kamatuoran dili o dili mapapas. Apan ang hinulaman nga kamatuoran mapalpag, mapulpog, mapapas. And therefore, the moderator rules, proceed with your presentation since there will be an interpellation right after your presentation. Proceed! Ako ni siyang ipamatuod nga kay una si Peter man padre. Si Peter mao'y first pope ninyo kunuhay. Ako ning gupon pag maguba ko na kurot na mo mura nagdomino. Muna'y purpose ani. Ingon ang title etymology, the word pope derives from ancient Greek papas, father. In the early century of Christianity, this title was applied especially in the East to all bishops. I want you to know, bago sa una di ay tanan di ang bishop gitawag nila Pope pero gi-exclusive ni siya ni Pope Gregory VII. Pero tanaw na to unsay giingon sa history. Ingon ang history and other senior clergy and later become reserved. Okay, now ingon. A reservation made official only in 11th century. Motong 1073 by Pope Gregory VII. Ingon ni the early record of the use of the title Pope was in regard to the Biden deceased Patriarch of Alexandria, 3rd century si Heraclius. Karon, ang word nga title una na giingon niya nga si Heraclius. Sa ato pa lahi ang tawag ni dili Pope si Pedro. Kato imong giingon kanina nga libro guba na to kay ingon ang libro kanina first Pope si Peter. Yung sa may giingon diri nga ang first Pope diri kay si kuan man ni Heraclius man kisa may giingon nimo. Siya ra pay giingon galista-lista na first Pope si Peter. Kay according to the history walay historical evidence. The Britannica Encyclopedia mga kaigsunan, this is the pinakadugay nga English encyclopedia na nasulat 1600s. O sa gingon, there is no historical evidence that Saint Peter was Rome's first bishop or that he was martyred in Rome. Naalay gitawag og Petrine theory. Unsa man nga theory which claim that Jesus Christ had designated Peter to be his representative. Claim ba? Binisaya, angkon.
Mo na yung opinion. Mo na yung opinion. Karon ako angkon ko nga naa mi claim sa history. Pero ang among pamatuod gahi kay nga Bible wa man niya no. Ingingon man nun siya ang nga authority padre kana bang nakadaot ang Holy Spirit ingon siya. Tinuod jud kayo. Tinuod jud kayo. Pareha mi duha. Diha mi nagdaog sa Bible. Pero karon sa history sa Bible palpak lagapak. So karon mga kigsunan, laro gyud kayo. Penting laro ha sa Bible mao na. Kamo tuo pa mo. Okay, next karon mangutana na si Padre. Salamat. Okay, for the 10 minutes interpellations, atong ihatag ni Father Darwin Gitgano para sa pagpulpog sa mga gipamatuod ni Pastor Rian Fuentes. 10 minutes interpellations. Unang pangutana, Pastor Rian, ni Aman ang Almanac 1992. Libro dyan ni, dili ni picture-picture. Hindi na ma-edit. Pangutana na ko, Pastor Rian, saan na historical book ni, dili? Yes or no? Okay. Book. Yeah, yung Historical book ni, yes or no? Yes, pero kanang historical book daghan na siya og contributor, Padre. Kanang encyclopedia aron mo sayo, daghan na siya contributor. Kani nga article na nay contributor kinsa. Pangutana ana kung kana historical book na, dayon na man sa koy history book nga ningingon nga walay history evidence, isa may tutuan. Ang pangutana karon kanang imong gigot ang ako karon kung imong mapakita kung kinsay gasulat, kinsay contributor, basig kauban ninyo o membro. Next question. Pangutana, naaban ng historical book nimo nga imong gikot na ana aktual kinaaman namo diri pero daga na usap pa man ako gikot lo na ana dala na nimo wala Ay, naay ko'y nadala, Okay, Encyclopedia Americana. Okay. Britannica na ko, online, wala ko nada. Wala. Karon, ako mong i-challenge ako. Ipakita na ko ninyo mag-video ko ang kuan. Kaya nga naman, ika kong San Carlos, padalo ko rin magdagang libro. Magdada ako dito. Pero na ako, kani siya, picture ni. Picture na. Marong na yung picture niya, dili na libro. Kasi may tawag di mana. Libro na siya. Picture lang. Sa debate, Padre, aron mo masayon. If you can quote the title of the book, the page, the volume, mahibawan na nimo at kuha na sa 640 pata. Dili na magdala-dala mga abogadong daghang kay libro na dili. Kay mo quote lang na siya. Pwede na niya kuhaon or dawaton. Kaya nga naman, na may name, title, page, and volume. Pero again, ang ako ang gina-picturean diri, na literal yun ang libro, kay naagin ko diha, agapapicture ko sa mga libro. Bisang pag, isa mo na, hindi na libro na. Pwede kayo. Pangutan na siya, kaya naman pangutan na. Sunod pangutana, di aman din sa historical book nga nag-ingon, the Roman Catholic Church is one worldwide Christian church, acknowledging as its head the Bishop of Rome, known as the Pope. Father, the Pope is held to be successor of Saint Peter, thus invested with the power which was entrusted to Peter by Jesus Christ. Nampamutan na karon. Pinangga, historical book pa ni. Kaya mo man nanggiuyan na nga historical book. Therefore, kanang imong document diha, wa mahiuyon sa nagdala na kong actual nga historical book. Yes or no? Okay, wala nagriuyon. Mo bitaw ang ingon nimo. Magkasumpaki ay lagi ng encyclopedia. Karon kay nagkasumpaki ay man pangutana, nakaila bakas gasulat ana pasig membro na ninyo. Karon kay nagkasumpaki ay mga encyclopedia karon. Mao na problema kung naa ka kasalig sa encyclopedia gasumpaki man. Suki sa may mutuan. Okay sa asa tong pamor. Ang ganindot na mo, kay ang amo ang encyclopedia kung tinuod na historical basis, makakita ka biting daghana agree in one information mo na gitawag ko consensus. Consensus pa na. Nga na may giingon niya, no historical evidence. Saraman. Kinsa may kasulat. Pila ka mga puwan. Sa pa rin duha mo to? Tulo? Encyclopedia nga. Sa to, kanang Katolik pa yun. Next question. Kaya di man magka consensus to imo
Asa man ang kaduhang encyclopedia nag-ingon nga why historical evidence ang pagka Bishop of Rome. Kaya usar man to kato Britannica naman niya. Ana. Diretso man siya sa papasi, da? So dili man to may topic. Ang pangutan na unsa ang ikaduha kay parang doon nay consensus kay hindi lampas ra ba ng lima ako o patama ano sa affirmative speech. So pangutan na ako, Pastor Yan. Unsang ikaduha nga encyclopedia nimo nadawa lang ikaduha nimo encyclopedia nadawa la. Ada Sa asa mga pangutanan nimo. Kana yung ipangutanan. Paki per one di ang papasilapit. Okay. Dayon kani. Kana ang klaro ana. Dayon awang papasilya ako pa pangitaon na. Katubag ko ha. Ako ni pakita nimo ron. Okay. Sige, stop ang kuan ha. Stop. Stop papasi. Tanawa ako. Papasi. Bon, ikaw mo may gusto mo basa? Okay. Hindi magkakonsulte. Wa man ko May kay na kuan ni na Kinalang diha, basa lang papasilapit. Lala diha. papasi ba? Wa lagi ko ka. Dito. Naggamit ko nga na sa page para madali ta. Ako ni. Para madali ta. Sayo na ako. Obligasyon man na nimo. Obligasyon ka mo tanong. Di kira ako iandam naman ako. Copy, QR. Ano na? Why historical proof? Okay. Page. Asa may mong ibasa? Kinanglan ha kung pamutan na di Bishop of Rome si Peter. Oy. Sino tapit? Nadia, kanang papasilya mo na akong gipicture. Papasi. Gregory the First is often considered the founder of medieval papacy. Though he is more accurately regarded as the Pope who consolidated the power achieved Asa man pwede ra padre. foundation to Gregory the First. The Annuario Pontificio, official Vatican yearbook, lists Saint Peter as the first Pope. So, imong document, historical man gini. The New Testament is silent about Peter's presence in Rome. The tradition that links the Prince of the Apostles with the Roman Church began later and is based on literary and archaeological evidence. Early Christian literature that contained in the New Testament identifies Peter and Paul among the early martyrs of Rome. Ang pangutanan ako. Wala lagi di mo dapit. Wala di mo dapit. Uri, akong matanong. Ang akong question, naaba kay nada nga nag-ingon nga si Peter, why historical evidence? Lilikoon man noon. Ay siya pa. Eh doon na may archaeological evidence. Ang pangutan na karon, Direct to the question. ang pangutan na karon, nga ano wa man nimo dapig di mo isupak man nimo. Idapig na. Eh, awalan nimo basaha kay ingon niya, wa rin sabta. Anwario Pontificio Moigalista ka siya Rome's Bishop. Kinsa lagi ng Anwario Pontificio? Mao lagi na ang papal court. Kamu ba? Ang mingon siya nga dili nga ikaw may kamo may claim. So si Anwario Pontificio Objection, Mr. Moderator. Unsa man ang Objection, objection? Mr. Moderator. Akong pangutan na gai ko historical books nga nag-ingon nga imong nadagawas na imong Britannica nga wa nimo dada. Ako na akong pangutan na. Ayaw ko lipas dito sa lain. Akong pangutan na simple. Tsa, naabak kay historical books diha nga nada. Naa! Atong isundan. Wa man lagi. Okay, clarify, speaker, clarify. Basta Mr. President na aba. Nabili. Kaya nga akong pangutan na Bishop of Rome, why historical evidence? Na aba? Na. Pero nagduwa nagdahat ako ni. Wala diha. So, ang pangutan na karon, nganong ningon makangana ang awa man niya. Okay, Na magkaka. kaklaro anong naaw, ingon diri the tradition that links the Prince of the Apostle with the Roman Church began later. Ya, Later pa. sumpay lagi sumpay. Ay, sagsaba. Ay, sagsaba. Pasabtong di kasi mong ibasa. Kanang may yung later, dili siya.
later. Okay? Pagkuman, and is based on literary. Kung sa mga literary, isulat ninyo. Kisa isulat, An Mario Pontificio. Kisa man na, Roman Court, Kamura. Ikaduha, an archaeological evidence. Kung sa maning archaeological evidence, ano ba? Wala kasabot, wala kasabot. Ang archaeological evidence, Padre, katong bukog nga giangkon ninyo. Archaeological ba, gikalot. Bukog nga giangkon. Wala ka na hindi pa yung mga bukog giangkon lagi. Kampitro ko ng bukog. Sa ato pa. Ano lagi kay naman. Kasi Padre, Natubag manggod ang akong buwan ron. Pagkatubag ako na ni. Ingon diri, early Christian literature, early Christian literature not contained in the New Testament identifies Peter and Paul among the martyrs in Rome. Ingon siya, dili sa New Testament. So kinsa may nagsulat na sa ang gaangkon. Ang sunod pangutana. Ni amay inyong document na First Peter, Free to Hope, Andrew Whitman. Usa sa kabaptis nga scholar. Ingon siya, page 189. First, we know, basa din. From the writings of the Christian authors, Tertullian, 203 AD, and Eusebius, 325 AD, that the Apostle Peter was based in Rome. Based in Rome. Ayaw, kaya ma-edit. Bible scholar man ang ninyo. Ilang libro rin mo. Sakto na sa'yo. Ilang libro rin mo batlong. sayop yun Anong sayop man? Una sa tanan, dili na namo. Kisa man ang baptisa ba? Sorry, alam ko mo batlong. Kisa ng baptisa. Ano? Kayo? Pero nung sa Andrew Whitman is a pastor of Baptist Church. Pero, pangunta na. Ngani. Ang pangunta na. Apil na sunto ba? Pangunta na. History books ni. Kung di ni history books, Kauban mo? kung naani siya, ang kauban niya ay perfect. Kinahanglan niya ning pamatud-an kaya ang Britannica nag-iyon wala historical evidence. So dalali niya rin ako kaya ako Sunod pamatud na. Kasi sunod na wapay 1 minute. Ingon ang ako ang reference, there is no historical evidence. Kana kung mo po ningingon mo di ay. Kunya karon dili na namo dili mo na history books number 1. Kunya di po na namo kauban. Baptist. Baptist. Wa ko kainhana. Karon ako ding kuana ninyo. Ila sa mo. I have Time. Sunod pangutana. sige. Di ano po yung Baptist? Andy Dictionary of the Bible. Errol Tinney. Page 121. Muha naman kauban. Early leader of the church. Leader in early church, Peter. According to the tradition, was put to death by Nero at Rome. Inyo man eh. Sakto ni sa'yo. Okay, sakto na. Kami na. Sakto man natin sa reference, Kung sige nga niya, tradisyon. Karat. Kanya kung sa mga tradisyon pa rin, nagsabot ka tradisyon? Kasi mo nagsabot tradisyon. 1 minute ha. Tanpatit kung di ka kung sa meaning tradisyon. A belief or story of a body or beliefs of stories relating to the past that are commonly accepted as historical, though not verifiable. Di mo ma-check pag tinuod pag dili. Tradisyon, manawa. Ayaw paspasagbasa, hinay-hinaya. Klaro ka ng tradisyon. Kay klaro mag-ingon sa kwadre, tradisyon ra lagi. Dili, lahi, manang historical. Kay ingon naman daan historical. Manya ka ng tradisyon nga gi-crucified siya at according to tradition. Sakto to tradisyon. Sunod pangutana ni Aman ang meaning sa tradition ninyo. Sa Merrill Tinney, sakto po na eh. Tradition, gospel truths handed down by the apostles. Di Aman, basa bro, basa. Sakto ni sa'yo, sakto ni. Di, ang pangutana, sakto ni sa'yo. Sakto ba? Sakto. Alipay magkadayon. Ang gospel truths, tradisyon sa mga apostol, sakto wala. Pero kanang imong ingong nga tradisyon nga si Pedro po, tradisyon na, dili na truth.
Ayaw pag-i-appeal ang gospel truth kay tradisyon sa mga apostol. Sunod pangutana. Time na. Ano ko man natin? Nagpupa ko man sa historical books. Sunod. Matip. Hilak lang, hilak. Okay. Ato na kita sa rebuttal. And let's give the floor first to the negative speaker. For 5 minutes rebuttal, let's give the floor to Pastor Rian Fuentes. Presentation bali mo, PowerPoint kay last na ni. Last na ni Padre, and 5 minutes ka, and then we are done. Udah na gana. Okay, thank you, thank you. Kali una. Okay, nindot kayo, please, nag-enjoy sila. Enjoy mis kamaturan, Pastor. Bishop Rian Fuentes. Okay na nga, nakita na ako kung check ko na pala yun, kung nakita na. Okay na, sige, 5 minutes sa Brocaloy. Pwede diri na lang namin, para makita na ko Brocaloy. Para di nagkamukuhan, diri na lang kayo, kaya kung makita na. Salamat Brocaloy. Ako na lang mo, Salamat ako. Hindi, para makita lang Brocaloy, makita na. Okay, start. Okay, now, una sa tanan, ang gibasa na ito, kinanglan na itong sabdon. Panikawi. Again, kanang mga lista-lista diha nga ang Mario Pontificio lagi inyo ara na Roman Curia na siya. Meaning sila lagi lista-lista. Kunya ingon ang papasidiri nga ang tanawa klaro kayo. The term Pope was originally applied to all bishops in the West and also described the Patriarch of Alexandria, that's Heraclius, who still retains the title. In 1073, however, Pope Gregory VII restricted its use tungod sa iyang sakim nga gusto siyang may pinakadako. Siya na lang puno. Pero kinsa magiuna ni Heraclius, dili si Peter. So karon si Peter, giingnan na nato kanina na wala lagi historical evidence. Ang iyang ipambasa wala man dito ingon nga Pope si Peter, ingon siya nga nakaadto kuno si Peter sa Rome dito kuno gipatay. Tradisyon, why problema ng tradisyon, di ba history? Tradisyon. Unya ka ng tradisyon, wala man ingon dia dito nga si Peter po. Hawa ba ingon man diri daan nga there is no historical evidence. So karon mo dawat ta kaana nya may ipapahid ra ba sa mo man mo against man ako nga libro mo na mo. Wa lang gag siguro ka sabot sa istorya. Wa gyud ingon akong gibasa wa giningon si Peter first pope sa Rome wala. Nakaadto kuno na matir kuno sila dito si Paul ug si Peter. Wa man ay problema. Bisag galing nakaadto si Peter. Ang ako alam ba, ang imong pagkasanto papa niya kunuhay nga maoy gigikanan ninyo, di mo ka pamatuod, apil na ka di ka pamatuod. Domino effect na. So mga kaigala kaigsunan, klaro kayo nga walay pagkamatuon yun bisag usaon diri nga sa diri lang sa atong Britannica Encyclopedia, Wikipedia, and then Americana Encyclopedia, wala kuno New Testament nga gastorya ana. So meaning kamo ra giilag ana. Gistoryahan lang mo ang pangutana tuan ba nimo? This is the question. Pero karon ang nakuha ninyong pagkasagihapon nga i-share ninyo ang dunay authority kada nakadawat sa Holy Spirit. Kaya ang Bible nagingon, if you believe in the Lord Jesus Christ, makapadawat ka ng Holy Spirit, and because you have the Holy Spirit, the Bible says, mahimo kang anak sa Ginoo. So therefore, mga higala kaigsunan, ang pinaka-importante sa authority, kung ikaw doon na kay relasyon sa Diyos. So kamo, kanang debate, nahuman, kamo ni bahala. Pero ang akong i-share ninyo, na kung naamoy balaang espiritu, kung ituo mo sa inyong kasing-kasing that Jesus Christ died for your sins, buried, and rose again, mo na klaro na authority. Kaya ito yung giingon nga, binding sa langit niya, ibahin sa yuta sa bahin sa langit. Matthew chapter 18,
Tibuok church, giingnan sa. Kisa man ang church, the body of Christ. Kisa man ang body of Christ, the believers of the Lord Jesus Christ. Apil ka, anak, kung ito ka, sa di magamutuo, lain may magtuuan. Pero takaw ka kalay. Sa pare, sa tumapa, pero ang Bible ningon, whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life, adili na tuuan. Kaman, di ba? Pag-ingon ni Jesus Christ, John 11:25-26, I am the resurrection and the life. He that believeth in me, though he were dead, yet shall he live. Di mo tuwa. He that liveth and believeth in me shall never die. Ingon si Jesus Christ, di niya akong tuwan. Ayun si Apostle Paul in Romans chapter 8, verse number 14-16. If you receive the Holy Spirit, the Spirit itself bears witness with our spirit that we are the children of God. Kung children of God ka, doon na kay authority nga magwali sa pulong sa Ginoo. Kanya kinahanglan bautismado ka. Kanya ang unang gabautismo ni Jesus Christ, diyan di bautis pa yun. Pero mga kaisunan, mga kong pamatuod sa inyo ha, ang dunay authority, maog itong nakasiguro sa iyang kaluwasan. Sa pangutan-an ninyo, inyong pari man, pastor, kinsa man na pangutan-an. Kung mamatay ka karon, padre, pastor, ministro, kinsa man, pangutan-an. Kung mamatay ka karon, sigurado ba ka 100% langit ka padulong. Kaya kung dili ka padulong sa langit, di ka sigurado. Nga nung magtudlo-tudlo, magkasta kung sa akong pagkaluwas. Kaya ikaw mismo, hindi ka naluwas. So, mauna, ang akong pamatuod lang, nga ni angkon si padre, nga ang nakadawat o balaang espiritu nga nakasiguro sa kaluwasan, mao to'y mga naay authority. Wala miya ng apostolic succession, kaya di ba na magpapatuod klaro kaayo sa ato karong references. Nagkakontra sa Bible, o may pamatuod, never na makapamatuod sa Bible. Kung na kay mga pipila ka historian ko no ay na sinulat ra pud ninyo, imo na. Pero ari ko sa Bible magsukat kay pulong ni sa Ginoo. Itatanan makasasala gugma mo sa Ginoo mo nang naamo karon. God loves you so much and God wants to have a relationship diya kaninyo. Maayong gabi ninyong tanan. My God. Salamat for your rebuttal. And now, let's give the floor to Father Darwin Gitgano for the 5 minutes rebuttal. Okay, salamat kayo mga igsoon. Pagdidaghanan na itong encyclopedia, pasensya na, no? Unya ka to iyang gingon nga konsuadan sa Espiritu Santo imong tuo ato kay kinahanglan jud ipadala para sa mga minong propeta. Mateo 24:4 nga to 5 pagbantay kamo kay sa ulahing mga adlaw. Mo na ni. Ilahing adlaw 15th century. Ulahing mga adlaw na moabot ang piki ng Kristo, piki ng mga propeta. Mo nang kinahanglan mo connect jud ta kay sa Roma 10:14 apanunsaon man sa mga tao sa pagtawag kaniya nga wala nila tuo ug unsaon man nila pagtuo kaniya nga wala gayud nila madunggi ug unsaon man nila pagkadugog kun walay magwawali ug unsaon man nila pagwali kun dili sila ipadala. So kinahanglan ipadala jud, dili self-appointed. Ang hitabo nila self-appointed si John Smith, bunyag sa kuha. Bunyag po 36. Uy, nasiglat ko ang ko authority. Bunang delikado kayo. Nya ingon siya, nya historical kuno ako na historical proof. Wa ka makakita ani ako actual jud nga libro. Imo ganin ning libro. Yeah, Encyclopedia Americana. Okay. Ato basahon ning libro ha. Annuario Pontificio. The New Testament is silent as the first silent about Peter's presence in Rome. The tradition that links the Prince of the Apostles with the Roman Church began later and is based on literary and archaeological evidence. Sa mga archaeologists, nagkupkop, mga scientists na. Dili basta-basta, dili na claim. Doon na tayo archaeological evidence. Nasuwat sa history. Usa katong iyan kuan, bugos tong iyan. Di wa man niya nada. Ang iya pong nada, Nabilin. di ko ba? Iyon sa mudapig niya. Wa man dyan mudapig. Nabilin. Additional, nga, referensya makaiksunan. Niya siya, tradisyon naman na, oy. Nga, ni atas ilang, kuan, ilang libro. O sa may minig tradisyon. Ilan ang libro ha? Ingon siya, sakto maliban. Sakto kayo! Ito kung basahan. Tradition. Gospel truths. Sa ito pang tradisyon di ay, kamatuuran, gikan si Evangelyo. Therefore, kay tradisyon man na, atong dawaton, handed down by
the apostles. Kinsa naghandad? Ang atong mga apostoles. Atong bakbakan. Kasi lang reference. Dugang pa. Oh, nakaadto yun siya sa Hindi Roma. siya mukuhan sa ko Oh, papa. tinuod ba ni? Tinuod kaayo. Leader in the early church, Acts of the Apostles chapter 1 verse 12, 15. Author of 1st and 2nd Peter. According to tradition, sa tradition, gospel truths, handed by the apostles. Ilan libro din niya ako? Brayon, Sila po sa Peter keyboard warrior. died in Rome. So, nakato siya sa Roma. Yan na po. Ingin siya nga, baka ko ning baptist. Nga pastor, baka ko. Di ko nun tinuod. Si Andrew Whitman. 1 Peter 3 to hope. Ingon din first we know from the writings of the Christian authors, 203 AD and 325 AD, Eusebius, that Peter, apostle, was based in Rome. Based in Rome. Mismo ang ilang document na sumpaki sa Britannica nga wa madala. Unang si Bishop Rian Fuentes, di nakatuo. No? Di apay sa Badista makaigsunan. Page 458. Ningon si ang Badista nga Ellen G. White, diha sa tagnak sa Diyos, si Pedro, gitugahan sa pagtapos sa iyang pagpangalagad dito sa Roma. So, dili di Katoliko. Sunod, niya pa dyo'y kasaysayan. Ingon siya, may historical evidence. Yan naman na nalani mo. Wapon. Itsura na ako dito. Di pwede na. Di pwede. Ang amo na naman yun ni amo. Usa ka referensya niya, multiple. Ningon nini, ang simbahan sa Roma may mahalagang papel sa paglago ng Kristyanismo. Ito ay itinatag ni Pedro. Oh, nana, history. So therefore, katong iyang history, questionably, ito kay daghan man ni ato. Niya pa dyan. The World Book Encyclopedia. Ngayon ko, history ba ni Brad? History na. Yan niya man din eh. Saint Peter is called the first Pope of Rome. At itong papakan ng Ginoo. Niya na po. Oh, the World Book Almanac. Saint Peter is the first Pope of Rome. Unya, ipakita na ako itong mga nagway. Wa, dyan niya sumpaka. Therefore, wa siya kaguba sa kamaturan ng ipadaya. Amen! God is good! All the time! Salamat, Pastor Rian. Congratulations, Father Darwin.